FM, adunay kadaugan! Bakit ba laging nagdurusa? At bakit ba Sunshine FM, adunay kadaugan! nagising ka, Jesus? Sunshine FM, adunay kadaugan. Sunshine FM, adunay kadaugan! Ay hamon lang sa pagsunod sa iyong kalooban. Jesus, ikaw ang kailangan upang ang lahat mong ito ay magkayanan at maunawaan. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Talong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Kung aking naintindihan, ito pala sa abuhay pagsubok lang. Pagsubok ay hindi hadlang sa pagsunod sa iyong kalooban. Hindi mo ang lahat upang patuloy pa kitang paglingkuran ngayon at kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat sa'yo, salamat sa mga paghihirap ko sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito. Lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. pagkatao adunay maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
magbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo ang siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan. Mahimod na kanatong tanan mga igsoon. Ilabi na sa tanan nga nakaka-tune in sa Facebook Live. Luzon, Visayas, ang Mindanao. Ilabi na sa akong wife karon nga naa sa Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo nga kanunay siya na nagapaluyo nini nga atong bulaton o nagapaambit nini mga igsoon. Manya tindagan na sa panato nga monitoring mga kaigsunan ato nga naabsan ang iyang mensahe. Have a blessed morning Philippines and have a good night in KSA. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastor Emilien Candelario gikan gayud sa Saudi Arabia. May bunta ka na itong tanan mga igsoon, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Ilabi na sa mga kaigsunan diri nga nagasunod kanunay din sa Sign FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radyo. Adlaw karon nga Martes, sa 22 na sa Oktubre. Butang may katapusan. Sa nalaman kasi ba na mga igsoon, mga November na sa mga kaigsuonan. Nagpasalamatan ang Ginoo sa iyang pag-atiman o pag-amoma o pag-amping kanunay sa matatpusa. Sa itong mga pinanggang mga follower of listener sa Sign FM dinhi sa kabukiran sa Payuan City o sa Tanhay City o sa Pais City mga kaigsuonan. At tulo ka syudad nga nagapalibot nining mao nga dapit saglit kining mao nga barangay nga nahimutangan sa FM radio. Mao na siya gitawag og boundary sa tulo ka syudad. Ang pasalamatan ang Ginoo sa dakong kahigayunan o pribilehiyo nga kanunay nato siya nga mapataas. Kanunay adlaw-adlaw mga igsoon nagkalain-lain mga kasinatian sa matag usa ka kinabuhi. Apan pinaagi sa Ginoo kanunay tang nagpanaugon ini. Usbon ko once again kanunay nato pasalamatan ang Ginoo nining matahong nga mabugnaon nga panahon nga nag-ulan-ulan na sa mga kaigsuonan. Muna nga nining bulan sa Nobyembre, nagahilomdom ko maigsoon sa basta sa Nobyembre, mao daw na'y tingbunggo o tigbali o tabong. Sa gamay pa ko kanyan to maigsoon, kanang bulan sa Nobyembre, kusog yun ang hangin. Mag-ilog na ang habagat o ang amihan. O niya, di na to ikalimtan sa bagyong Odette, Disyembre to, apit sa 17 sa Disyembre. Ingon niya ng mga igsoon, ang atong magkahimtang ng sitwasyon din sa kalibutan. Ang importante, dili na to ikalimtan ang pagkamaayos Ginoo. Padayon ta sa ato nga paghatod og mga mensahe, ilabi na sa atong mga greetings kung manining atong mga mensahe nga atong itaabot mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan. Unahon na to ang pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Aron ang ato nga mga kasing-kasing una-una mahimo ni magiyahan niini. Ang ato karon nga tema nga atong pagahisgutan breviary. Taon sa manang breviary, Pastor. Kaisog. Aduna kay katakos. Katapangan kung sa Tagalog pa. Atong pangutan-on mga kaigsunan kung unsay kahimtang sa kaisog. Kaya doon na ba po isog nga may ras isog o niya wala po'y kaalam. Kung wala tayo kaalam o wala kahigabalo, kaisog lang yun ang ato naghari, dalirat ang mamatay sa bana. Kung ato ta sa panundalo mga kaigsunan, ato tas militar, kung kaisog lang yun imuhang isaligan, wala kay kaalam, iya sa gubat, mauna-unar yung kagkatigo. Mauna nga, doon ay daghang tao mga isog, kanya sa panahon na ganis ato bangay, mauna hinuoy matalaw. Amen ba? Mao nga si Salmista David ang iyang kaisog dili sa iyang kaugalingon kung dili doon na siya kaisog o katakos
mayroon siyang katapangan sapagkat tunay Panginoon sa kanyang buhay. Ikaw at ako, kung mayroon kang katapangan sa buhay mo, dapat ang Panginoon ay laging kasama mo. Kasi wala kang kinakatakutan kahit kanino sapagkat ang Panginoon ay nasa iyo at nasa akin. Sino naman ang kinatatakutan sa buong mundo? Lalo na pag yung mayroon talagang kang kaalaman mula sa ating Panginoong Hesus. Kung atong basihan ang mga katawhan kaniang tuod, kung bakit sila nagkaganon, na wala silang kinatakutan kahit si David, wala mahadlok ni Goliath. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Marjane Kalitkin Rivera, Pastor. Good morning. Mayong buntag usab kaninyo diha sa mga Rivera family maison. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Pops Dillon Mingito Garces from Lapu-Lapu City. Kumusta mo diha, Brother Mingito Garces? Salamat sa Ginoo sa inyong mga kanunayon nga pagtuon sa Bible study uban sa akong manghod, sa inyong mga kaubanan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kami sa diri amo kung nga doon na po may klase igsoon mismo personal aron atong mahatagan o obligasyon usab ang atong mga kaigsuonan diha sa mga bulaton sa Ginoo. Ano na mensahe si Brother Pops Dillon Mingito Garces, Bayong buntag Pastor Safre Romano Candelario, pangdi sip na nasad ko, makapaminaw na jud ko sa imuhang programa hangtod mahuman. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Inana mo din ang atong kahimtang sa atong mga pagpanarbaho. Labo sa tanan, kita lang gay mo adjust. Kita na lang po mo paangay sa atong mga schedule. Siyempre ang atong pamilya na kinahanglan sa o suporta kay siyempre atong binang pamilya igsoon. Obligasyon na sa bana o asawa, obligasyon na sa mga dinikanan pag-supply sa panginahanglan sa iyahang pamilya. Mao nay tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo kira Pastor, salamat sa Ginoo nag-insert tapos akong uniform while naminaw. Wow. Una nga mga security guard, mga kaigsunan na gunay gitawag o personality. Kung unsa may i-order sa inyong agency, kung mag-insert, dapat ko na mag-insert. Okay, wala mga security, mga kaigsunan nga gitawag og lawsi. Sa training pa lamang mga igsuon, di-screening na ka, dapat kabalo kang mo entertain sa mga bisita, kabalo kang mo dala sa imong mensahe sa nakalaing-laing mga katawhan nga imong ikahalubilo. Ay maugit ay tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Lanscale Kaday, brother, sa mga Kaday family mo igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Bukiran, sa Manhoyo. Kumusta mo diya sa Pantulinaw sa mga Kaday family. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Binigay Joan. Kumusta man ka Sister Joan Binigay ang imuha nga schedule para flight sa Saudi Arabia? Pastor, I need your help. Request ko pray over karon kay mulargan ako ron adlaw 8 PM ang akong flight. Thank you. Wow, congratulations. Salamat sa Ginoo nga ning abot na gyud ang panahon sa imong pag-flight. Sa iyang flight maigsoon sa alas 8 kabihi. Muna nga naa sa 10 hours ang flight nimo paingon sa gikan sa airport sa Manila paingon sa Saudi Arabia. Muna nga WhatsApp ka mahibalo kung naabag yun sa Riyadh o sa gitrabahoan po sa akong asawa nga diya sa KSA nga doon lang yun sa syudad. Kung kay ang Saudi Arabia doon na po'y area nga layo nga mo travel o airplane within 4 hours
Ingon ni anak mga kaigsunan tungod sa kataas o kadako o lapad ang Saudi Arabia. Unya mauna sa area nga desert place mga kaigsunan, nga desierto nga lugar, magulan na o balas sa panahon sa summer time igsoon. Asa uman ko, pastor, asa uman. Doon lang yapon diyan sa Saudi Arabia. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi. At kanang mga lugar, Oman, Saudi Arabia, diha sa Kuwait, tingali maigsuon doon lang sa una. Munang doon ako yung mga estudyante kaniadto nga naa sa Oman, nakikita na ko maigsuon, kapila na to siya magbalik para gikan sa Oman. O niya, namagod siya sa factory or naa siya sa mga kompanya, sa mga sakyanan, kay mekaniko man siya niya itong mga panahon. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, Brother Joan Binigay. Ayaw lang yun hikalimti ang Ginoo, ayaw hikalimti ang mensahe Ginoo, ngay mauwi mulig doon kanino. Ano na yung mensahe si Sister Yalisa May Abraham Cabanag. Good morning, Pastor. Good morning, usab diha sa Bai City. Sa atong mga kaigsunan diha nga Mingko Gigyod o eskwela. Time welcome mga igsoon ang kadaugan na rebus Ginoo. Although mag-agigotag sacrifice, mag-agigotag sakripisyo, muna nga usa sa ato nga din kahapon adlaw atong nahinabi mga kaigsunan tungod kay doon na mo po'y mga ipatawag gusto sakta makikistorya makaigsunan sa atong mga labaw kaniadto until now igsoon. Nasalamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Yalisa Abraham Cabanag nga kanunay nga nagapagamit sa bulhaton sa Ginoo. Sa inyong pag-eskwela ayaw lang gyud sab ninyo hikalimti ang Ginoo. Sa inyong pagpagpanarbaho sa laing mga nasod ayaw hikalimti ang mga mensahe sa Ginoo. Ilabi na sa inyong mga matag pamilya na habilin nga kanunay sa mga riyas Ginoo nga giyahan ang inyong pamilya na habilin. Kay dili na siya lalim igsoon kanang gitawag og homesick. Dili na ikagarantiya ako kaniadto wala man ko nakaabot og laing nasod, pero naabot kog Cebu, naabot kog Maynila, layo ko kanunay sa akong mga ginikanan. Pero sa diha nga ako nay nahimong ginikanan, ako mo'y dili na podlayhan nga mobiya sa akong mga anak. Nganuman, kanunay na ako nang ipamalandungan sa Ginoo Lord. Kung nadun ako'y kaugalingong pamilya, dili ko malayo kanunay sa akong mga anak. Kay diha mapabati nimo ang pag-atiman. Although doon na magutay mga sit-up o mga nagkalaing-lain nga mga linyada sa pag-atiman sa itong mga anak, siyempre kung nagkinahanglan yun nga atong mapaedukar o masuklayan ang atong mga pamilya na makaadto gitaglaing mga nasod, ato na ginangyampos Ginoo nga dili na pod kanunay nga naalagos laing mga nasod kanunay manginabuhian. Ang ato lang yung purpose o katuyuan na sa inyong mga pagpanglangyaw maora na'y pundasyon nga makasukad mo sa inyong panginabuhian din sa Pilipinas. Dili kay ang ato nga purpose adto na lamang tas laing mga nasod nga dili na ta muuli sa ato ang kaugalingong nasod. Mas nindot nga magpuyo tas kaugalingon nato nga yuta, kaugalingon nato nga lugar ug nasod igsoon kay gawas nun man ta kay nakabalo man ta sa kalihukan sa ato ang katilingban. Una nga salamat sa Ginoo mag-ampo sa tamang igsoon, labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios sa kinabuhi usab ni Sister Joan Binigay karon sa iyang flight amahan. Ikaw mag-auban o mag-amping kaniya ang kasiguruhan ikan kanimo o Dios labaw sa tanan sa iyang pagbiyahe. Iyang mabalon o Dios ang kalipay, iyang mabalon o Dios ang kalikon labaw sa tanan sa dapit sa uman nga iyang ipadulngan karon. Lord, sa iyang pagbiyahe niining alas 8 sa gabi niining mao nga kagabihon karon Lord,
proteksyon o bantay, ampingi o tipigi ang iyang kinabuhi diya sa landong sa imong mga pako kanunay siyang magapasilong amahan. Hangtod siya mahiabot sa mao nga dapit labaw sa tanan sa iyang mga amo, mahimo niyang mga maamo o Dios, himo siyang pinasahi nga ang iyang mga amo sa mao nga dapit sa uman Lord, labaw sa tanan mahinadlokon nga nakanimo og labaw sa tanan mo akiman kaniya. Bisan pa man sa iyang pamilya na bilin dinhi sa Pilipinas Lord diya sa dapit sa latawan, ikaw usab magapamuhat nga kanunay usab sila nga magasunod o magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Salamat o Dios kanunay kang magligon sa iyang kinabuhi bisan pa man sa iyang kasing-kasing una nga ang pagbati o Dios dili niya bation kanunay ang kamingaw o ang kahangawa sa iyang pamilya na bilin, kundili kanunay siya nga madasigon, kanunay siya malipayon o Dios uban sa iyang pagtrabaho aron ang iyang trabaho o Dios iya kining atiman o ma-focus sa iyang atensyon amahan. Salamat o Dios ning matagna og dapit sa kabuntagon imong ihatag kanamo, ako kining gituohan o gilauman sanglit ikaw may tag-iya usab sa iyang kinabuhi amahan. Salamat o Dios sa tanan usab nga naminaw dinhi sa Sign FM sa 95.3, sa tanan nga naka-open karon ining mao nga mga FM radio sa ilang mga panimalay, naamang karon sa ilahang makasatag sa mga Pinoyanan, naamang karon sila tasatag sa mga panimalay, naamang karon silang pagpanarbaho. Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo, tipigi ang pingi kanunay ang ilang kinabuhi, bisan pa man sa akong kapikas kinabuhi karon naa sa kisi Lord, ikaw usab mag-amping kaniya kanunay, bisan pa man kanamo nga nabilin dinhi sa mao nga dapit uban sa among tulo ka mga anak sa kong ugangan, ug sa tanan namo makaigsunan sa dapit sa balok, ug sa tanan namo makaigsunan dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April Mi Acabturan, ug sa tanan makatawahan diya sa kagkuy o Dios kinabuhi ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig Lord, uban silang mga anak, ug sa mga kabataan nga may fellowship o Dios atol sa mao nga panimbahon Lord. Salamat nga ikaw akong ipasidunggan ini, ikaw ang akong gituboy nini, bisan pa man o Dios sa among station manager Pastor Gideon Candelario uban ni Pastora Russell Candelario uban silang duha ka mga anak, o sa among general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol nga diya sa dapit sa Gihongan sa Batang Tihin o sa dapit sa Kansumbandig Lord. Salamat o Dios sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, o sa tanan nga nagapaambit nini. I declare blessing sa matag usa, I declare prosperity sa matag usa. Ining tanan o Dios walay lain na mong ipasalamatan, walay lain na mong ipasidunggan sa dako nga pribilege kay gayonan nga imong ihatag kanamo Lord. Dungog himaya nga nanagud kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon, Amen of Amen. Salamat sa Ginoo, bisan pa man sa kinabuhi ni Sir Billionario Florentino Escape from Davao City, Copperman. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa dapit sa Maynila. Magandang umaga po dyan sa lahat nga taga Kamaynilaan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay sa ating programa, sa ating palatuntunan nanggaling po dito sa Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan usab nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga naglanog-lanog dinhi sa kabukiran, dinhi sa sitio gikan kayo sa sitio Balog, Barangay Santo Niño, Atanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa ato nga buhi nga Dios, adlaw karon nga Martes, Petsa 22. Wow! Pila na lamang kaadlaw maigsoon, pulong na lamang kaadlaw. Kay 31 man ta karon, o niya kay 22 naman, o niya pila na lamang kaadlaw, pulo. Wow! Hapit na, mag-Nobyembre, Disyembre, pagkadali. Una mo ingon na kita maigsoon, mura raman ng ipamilok ka pamilok raman ang sa katuig. Kanang 2024 maigsoon naguna-una ko kumur magpag-ora maminggan New Year. Ni hapit na sa ang New Year. Una nga karon ko malabot nga katapusan nga gabi, doon namatay mga buluhaton mga kaisunan.
medyo hanay naman ang ato nga mga pagpangandam tungod kay ang Ginoo magoy naga pamaagi mga kaigsunan ulo ni ato milabay nga overnight fellowship medyo dili kayo to siya ano na lang ito yung mga ginagmay nga kakulian normal magina mga igsoon pero kanang tanan mga kaigsunan doon na magunay katubagan ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 ang atong oras alas 5:36 na sa kabuntagon. Ato na ning pakleon kining ato nga Biblia kanunay na tong di paabot mga kaigsunan mga minsay gikan sa Ginoo. Ang ato nga karon nga topic mga igsoon that is bravery. Ang zaman ng bravery pastor kada bang kaisog. Adun na magoy isog nga tao. May isog magod ang tao sa kalibutan kun doon ay gisalikan. Si David may isog o sabi siya kataong isog? Yes. Pero ang iyang kaisog tinuod yun nga isog. E doon naman may isog maigsoon nga na doon na kay gisalikan isog ra kag na kay kauban. Isog ra kag doon na kay kauban labi na sa mga grupo-grupo sa mga katilingbanon nga grupo mga fraternity siyempre ang mga estudyante o mga university doon na magunay mga frat o niya ang mga university mo open man na sila sa mga grupo sa nagkalain-laing grupo kay mao man ay palisiya diha sa panggobyerno nga ang mga eskwelahan kanunay nga mo open lang mo akseptar sa mga grupo nga nagkalain-laing grupo kay siyempre ang mga grupo magpakita man sila gilas sa ilahang grupo na maayong mga performance sa atong kinabuhi dinis kalibutan wala tay laing gisaligan ang atong gisaligan ang Dios ug ang mensahe sa Ginoo kung naa ka ni ana na kay Ginoo na kay kaalam gikan sa Ginoo wow dunay mga problema nga moabot nimo just relax kay naay Ginoo motabang nimo. Si Salmista David nganong isog sa kayo kaning atubang sa iyang kaaway nga mao si Goliath kay proven and tested iyang gipakita ang katakos o kaisog sa pagdepensa sa mga karniro nga iyang giatngan karniro sa iyang mga ginikanan nga dunay mga lions o mga ihalas nga muhasmag kaya niyang dipinsahan ang iyang giatiman. Ikaw o ako kung doon na kay mensahe sa Ginoo wala kay bisan kinsang ikahadokan dinhi sa silong sa langit ibabaw sa yuta nga atong gitong tungtungan nga naman na ay Ginoo naglantaw nimo lamang doon na kay kahibalo o kaalam gikan sa Ginoo ay maunay muhan ay nimo maunay muhatod nimo kaisog maunay muhatod nimo og kainteresado kay moingon man ka na ay Ginoo sister na ay Ginoo brother na ay Ginoo sir ma'am nga mo panalipod sa panahon nga ikaw nas kalisod. Adunay mensahe si Brother Pops Dylan Mengito andam ng Bible pastor while nagjote dalikyat basa o Bible basta dili malimtan ang mga verse. Wow, maunay nindot kay ikaw o ako ihatagan og panahon kung saan nimo paggamit ang imong panahon buhatag magagpanahon para sa mensahe sa Ginoo o dili pagkamuhatag og panahon para sa mensahe sa Ginoo apan mo ingon lang gyud ko sa matag usa ang sikreto nga kinabuhi nga ikaw adunay saksi sa kinabuhi ayaw hikalimti ang mga mensahe sa Dios kay maunay muhatod nimo kasiguruhan maunay muhatag nimo kaisog ug doon na kay mga sitwasyon nga
dili maayo dinis kalibutan, just relax sa gyud ka. Ano man kayo na makay-kaalam o giya gikan sa Ginoo pinaagi sa balaan nga kasulat. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Saymar Tano from Candaw High. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi, sa inyong nga paghako, sa inyong pagsunod nining ato nga programa. Ilabi na sa inyong pag-eskwela. Wag mo tayo lain isaligan sa atong kinabuhi. Sa trabaho man, sa obligasyon man nga gibiyal sa Ginoo kanato, wala gutay laing salitan. Ang mensahe sa Ginoo o ang Ginoo. Siyempre ang mensahe nga atong gitunan, mensahe man sa Ginoo, dili man na mensahe sa tao. Maumanggan ni igsoon kung ang tao magsalig sa mensahe sa iyang isig ka tao, mupaingon na siya siyang kapindihan. Ngano man maminaw man na siya mga dapot nga mga sugilanon sa iyang isig ka tao. Apan ikaw o ako ang imuhang gisaligan mensahe sa Ginoo, wow, wala na may bisan kinsa nga muhatag og pagkatarantar nimo mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa ginabuhi ni Brother Jason Marquez Canelias, sa tanan nga mga Canelias family, mga Marquez, mga Marquez family, maayong buntag kanyong tanan. Amen. Thank you, Lord. Maunay tinut-anay mga kaigsoon. Ato na ning basahon ay matod pa ni Brother Paps Jillian Bingito Garces, ready na pastor ang Biblia while nag-jogging. Imagine nimo kung ikaw o ako ma-interes sa mensahe sa Ginoo, bisan sa akong kinabuhi, sa atong kabisi karon left and right ang trabaho. Pero wala man ako naghatag ng ibugaton. Mauli ko sa akong panimalay. Kalipay, enjoyment. Mugawas ko sa panimalay, kalipay lang yapon ang akong mabalo. Wala na ako hatagig bini ang gibugaton ang mga problema. Ay ang tanang problema, kung imo nang isumbong atos Ginoo, siya baghan ay kung magsulbat sa tanang problema. Kada lakaw na ko maigsoon, musugat na ko ang duha ka buk mga gagmay, magdupa, maguna ang ulo kay magpublish. Imagino nimo gamay pa, duha ka tuig, pero mag-ana nas ulo kay magpublish. Muhalog, magdungag papa, pero bantay kay manghiling sa pag. Mangutan na magyog na abay am-am. Mauna enjoyment sa mga ginikanan, nga kita mga ginikanan mo trabaho sa tagtinud-anay. Kay ang atong pagkugi, pagsakripisyo, dili na para nato, para nas atong pamilya. Wow! Sa inyong pag-abroad sa laing mga nason, dili na para sa inyong kauyuhan lamang, kung dili pag-supply na sa inyong pamilya. Maunay bugat nga rason higala. Nganong manarbaho ta, nganong mo eskwela ta, nganong muhuman tag kurso, kay doon natay pangandoy sa kinabuhi nga mahawas gikan sa kalisod. Ang edukasyon dili na siya pwedeng atong kuhaon dinis kalibutan, labaw sa tanan kaalam gikan sa Ginoo. Ako dili ko moingon nga nunid na ang edukasyon, hinumdumi ikaw o ako, mintras buhi pa ka tinis kalibutan, kaubanan nimo. Sa gikaingon ko na, dili pata puro espiritu. Dapat dinis kalibutan, palapdan nato ang kaalam kay balo kanunay sa Ginoo. Kumusta man unsaon nato pagpalapad sa kahibalo, kung mismo kita ato nang gikontrol ang atong kasing-kasing una-una, atensyon o panahon nga moingon ta, dili na ko na kaya pastor. Wa pagani ka kasulay, dili na nimo kaya. Sulay. Kay niingon si Jesus, niingon ang Dios, sulayin ninyo ako. Magpasulay lang siya. Apan kung usahay ang tao, naguna ang desisyon. Mismo sa iyang kaugalingon, iyan nang underestimate at tumbangan sa Ginoo.
ikaw ug ako gihatagan og desisyon kung kanos aka magtinud-anay dias pagpangalagan. Sulayan nato ang Dios kay magpasulay siya kay iyang ibubo ang madagayaong panalangin sa diha nga ikaw makasulay o makatagamtan sa tinud-anay sa pagkamaayos Ginoo para nimo. Mao nga si Salmista David, ingon siya, si kinsa raman ka Gulayat, wa ko'y gikahadlokan bisag ikaw. Perting katawan ni Gulat, ingos Gulat, ho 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 ho. Ikaw ra ka, kurto ra ka diha kagamay nimo. Pero ingon si David, wala ko magsalik sa akong kaugalingon. Nagsalik ko sa kaalam kay balos Ginoo, kay may dakbas dako ang Ginoo kay nimo di Gulayat. Usa na ka ba to? Usay nahitabo ni Gulayat. Gipakaulawan siya sa mga Palestihano. Nimbahag ang ikog sa mga Palestihanon niatong tumura. Ikaw ug ako mga problema, mas dako ang Dios sa imong problema. Mas dako ang Dios na imong gialagaran kay Dios siya ni Abraham, Dios siya ni Isaac, Dios siya ni Jacob, Dios siya nimo karon ug kanako. Mo hinungdan ang Josue Kapitulo 1, versikulo 9, ni ingon diri, ayaw kahadlo kay naako kanimo kanunay. Apan hinumlumi ko mo atras ta diya sa city o sa otso, dunay ipatun-an ang Ginoo kanimo. Kung doon kay kaalam, kung doon kay kahibalo gikan sa Ginoo, dili man ka mahadlo. Hadlok-hadlokon kas mga pagsulay, hadlok-hadlokon kas kawaladon, left and right ang Ginoo mangita sa pamaagi para nimo. Wow. Kung sa minsan isa awit, Diyos siya na may kinabuhi. Diyos siya sa adunay may kinabuhi. Dili siya Diyos sa mga batay. Kay Diyos man siya sa may kinabuhi, ikaw o ako, doon na pa'y kinabuhi. Hari siya. Ato ning basahon, Iksoon. O niya mo atras ko sa versikulo 8. Atong basahon una ning versikulo 9 sa mao nga Josue. Nganong nahitabo sa kinabuhi ni Josue ni atong panahon na wa say kahadlok. Kinagtuon man siya daan sa kaalam gikas Ginoo. Ikaw ug ako magialamon ka, maumangani ng mga abogado, mga attorney, kan panty na silang atubang sa husgado. Preparado man na sila. O mga estudyante, sulay mong report sa atubangan. Di ba kung wala mo ituon, labi na karon midterm exam, ang atong mga estudyantehan, ako silang giingnan. Before mo mutik sa examination, pangaliya mo sa Ginoo, ayaw mo pagsalig sa inyong kaugalingon. Nga naman, kung magiyahan tas Ginoo, nindot ka imong paminaw, walay mga disturbo, makafocus ka diya sa presensya sa Ginoo. Ato pagkuhaan o pagtulunan ang mga tao kani ato ba? Kanunay nato nang i-rephrase, kanunay nato nang ilabas ato kasing-kasing una-una. Kung magtuon kag Biblia, makapupo kag maayong pagtulunan diya sa Biblia. Pero kung magtuon kag bata sa kinaiya sa mga tao sa kalibutan nga wala diha sa Ginoo, maunay ma-focus sa imong una-una ug mauwat ka nila. Amen ba? Ito ning basahon. Pero naa ka diha sa Ginoo, igsoon, kinsa may mo iskam nimo? Kinsa may mo uwat nimo? Kung sa giingon diri sa 9, hinumdumi ang akong sugo na magbalikon ka. Giingnan si Jose sa Dios, hinumdumi ang akong sugo. Pero kung mo atras ta niini nga bersikulo ha, dunay sugo ang Dios kana kung imong gituman. Kay kung wala na nimo tumana, posibilidad sa unahan sa imong kinabuhi, mahadlo ka. Muatras ka, di ka kapadayon, nga numan kay wa makakatuman sa sugo sa Dios. Ang pagtuon, pamalandong,
pagbasa adlaw ug gabi, that is command. Wow. Mao man gani ang mga estudyante nga kusog kay mutuon, kampante nang mo report bisag na apa ng mga magtutudlo. Mabalaan man nato nas mga estudyante nga kampante, confident sila silang kinabuhi. Pero panahon sa exam, wala pa gani ka magsugod sa imong schedule sa pag-exam. Mabalaan man nimo na mga estudyante walay tuon. Dili man na mahimutang hasta ng sampot. Labi nag-ingno nimo nga kini ra ba atong exam, dili ra ba ni madala og true or false? Kini atong exam dili ra ba ni multiple choice? Wa na. Pero katong sakto kay tuon, bisag kung sa pang-klase type sa imong examination, wow, maingor na. Next, wa pa gani kahuman sa imong question, nag-answer na. Diya ni mo mahibalan ang tao nga walay tungtungon sa Biblia. Grabe kay ng problema. Grabe ng kabalaka. Grabe ng kahadlukan. Apan sa diha, kung imong basahon ang Biblia, nganong si Jose wala siya mahadlok, nagtuon naman siyang daan sa pulong sa Ginoo. For example, mahimo kang magwawali, mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, hatagan kang panahon sa pagwali, nganong ang tao mahadlok, kay mahadlok pa po mo tuon sa pulong sa Ginoo. Akong ansiran, nganong hadlok siya mo tuon sa pulong sa Ginoo. Kung doon na pa sa ikinayo batasan nga maigo dias balang kasulatan, mahadlok pa na siyang maigo. Apan kung ikaw o ako magpatudlo sa pulong sa Ginoo, ready ka, malipay ka, Lord, salamat nga imo kong gikoreksyonan. Aron ang akong kinabuhi din sa kalibutan, doon nagwikiyagikan kanino. Dili man ka mabalaka, dili sa ka maunsa, ay ang imong gasiligan, ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Wala pa takaw magbasa. Tanaw ra gud ang bersikulo 9. Hinumdumi ang akong mga sugo nga magmalig-on ka o magmaisugon. Nganong dinhi sa bersikulo 9 direkta. Kaya ang atong atima mga kaisunan, that is bravery, kaiso, katapangan. Bakit yung tao mayroong tapag sa isang tao? Sapagkat mayroon siyang kaalaman. Sulay o intra sa mga games, sa mga sport. For example, arikas track and field. Kaya man imong estimiton igsoon nga moingon ka at kining bais ug dumanggiti, doon ra kaayo nang akong gitaganan. Makaagwanta ka na imong kontra. Nga kanunay makang nag-ensayo, bisag mudto, bisag buntag. O niya ang imo ang mga kontra kusog ay introduction. Pag-abot sa 1 kilometer ni banganga, kinsa may mo hinay-hinay. Tanawan ako ng bao o rabbit. Kasaling man ang rabbit nga kusog ay sa mudalagan mulayat. Intawon ang bao. Continue. Ayay. Nakaabot sa finishing in line. Ilustrasyon na nga angay lantahon unta sa tao ba? Dili matahayupan. Mas labaw matasayupan gani ang bao na, rabbit sana. Pero ikaw ug ako, labaw tasayupan. Ang problema doon na po'y mga tao nga labaw pasayupan. Hello, bato-bato sa langit, ang matamaan wag magalit. Salamat sa Ginoo sa tong amigo, brother Marmar Jolimar, nag-watch karon mga ison, main buntag brad, watching in Batangas City. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Marmar mga kaigsunan sa mga Kalonsag family dinhi sa Dapit sa Namumbon mga ison. Tanaw ra gud budikta ako ni basahon pagpadayon. Ingon diri hinumdumi ang akong mga sugo nga magmalig-on ka ug magmauswagon. Kisay may muhatag nimo kauswagan, di ba ang Dios? Kana kung imo nang gibasa daan ang kasulatan,
Kana kung imo nang gitun-an adlaw kun gabi, labaw sa tinan pag kinabuhi sumala ni ini. It meaning to say, kung dili ka magkinabuhi sumala sa balang kasulatan, doon na ba kay katakos? Doon na ba kay kaiso? Wow, dili oy. Alingangaman ka. Tanaw ra ko ng mga estudyante. For example, moabot yung mga panahon mga estudyante karon. Nasa kinabuhi ni Brother Macmac, si Kanyer Kales, time will come, human magyuna. Kung mo sakripisyo lang, uban ang tabang sa Ginoo. Kay hinumdumi, sacrifice is the key to success. Poverty is not a hindrance to success. Ang kapobrehon di man guna mo'y babag. Kadaghan kay mga estudyante nga nahimong profesor, nga walay ginikanan, way papa, mama gani, nag-atiman, nag-working student. Dili nato na ikahatag sa uban, usa na taana. Mo na ni ingon diri, ayaw kahadlok o kaluya. Tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka, anywhere. Amen ba? Pero mo atras ta diri sa 8. Ang bersikulo 8 maunay pundasyon nimo. Diya sa bersikulo 9, nganong ikaw ug ako dunay kaisog nga wala kay kulokahadlok pag atubang sa mga problema dinhi sa kalibutan karon. Gihanigan naman nimo kaalam. Gihanigan naman nimo kahibalo gikan sa Ginoo, dili kahibalo sa kalibutan. Wow. Mo ingon man ka nga. Silang kaning tawhana, mo na mo ingon nako. Mo smile lang ka. Kung nakahibalo kas balaod sa gobyerno, kung nakahibalo kang balaod sa Ginoo, unya ang mga tao wala kahibalo sa balaod sa gobyerno o balaod sa tao, balaod sa Ginoo. Maumanay mo hadlok nimo. Maka ikaw papresyo ko ka. Pero ikaw nakahibalo sa balaod, just relax. Nakapaluma ka. Labaw sa tanan, manuoy kas mga taong kulang kahibalo diya sa Ginoo. Kung ari ka sa gitawag martial artist, ang mga black belter, ang mga red belter, dili man na mo kagat sa mga taong way kahibalo diya sa self-defense. Muingon raman ng ayaw ana bro, kay ayaw ana kay dili na maayo. Dili man na manguna-una. Kano man nakahibalo man na sila sa pag-atraka, pag-fight, kay anad man na sila o bunol diya sa ring. O niya ikaw yano, isubra ka kayo. Wala. May ingora na ayaw anak bro. Dili na maayo. Pero kato mga taong alang-alang ra, kay mo man yung mga isog kayo. Mao pa na yung maghadlok ni mo. Ikaw ug ako mahitsin natin magyuna sa tao man. Diya sa pagpangalagad igsoon hinumdumi ang tinuod nga adunay kahibalo. Relax sa yun na kaayo. Ngano man, dili man kahibalo sa kalibutan ang gisilagan ni anak. Tanaw ra gud ang 9. Di ba niingon ang 9, ako ang mag-uban kanimo bisan asa ka. Kisay mag-uban nimo sa diha nga imong tun-an ang Biblia. Di ba ang Ginoo dili si pastor, dili si pastora. Dili ang organisasyon sa simbahan, kundi mismo ang Ginoo kauban nimo. Wow, pangutana, nganong kauban nimo ang Ginoo? Imo mang gisunod ang iyang mga sugod. Nga diha imong tun-an ang iyang minsay adlaw o gabi ug pagkinabuhi sumala niini. The question is, kung ikaw nga nagtuon sa pulong sa Ginoo nga wala nimo gikinabuhi ang mensahe, maunay problema. Apan kung nagkinabuhi ka sa imong gitun-an, tanawa ra gud igsoon. Kung maglisod gani kag drive, maglisod kag monitor sa sakyanan, tuwa man ka sa manual nagbasa. Kini doon na pa'y mga diagrams. Makabalo man ka kung makasabot ka sa diagram. Di ba? When we talk about electricity,
Nama sa mga diagram kung asa gikan, asa paingon, asa mulusot, asa ang negative o positive. Ang problema kung irambol nimo ang negative o positive, in the few seconds olbogin ang imong wiring. Kung nakahibalo kas pamaagis Ginoo, wow, taas noo kahit kanino. Wala pa kay problema. Wala pa po kay gikagulan. Wala pa po kay kontra. Amen ba? Kay naay Ginoo nag-uban nimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nicole Fernandez, Sir Nicole Fernandez Lapuen. Maayong buntag, may buntag usab sa mga katauhan karon nagwatch mga kaigsonan. Brother Pansilo Mengito, amen, hallelujah. Wa atras ko 8 kay wala pa nakabot sa 8. Nindrita tas 9 mga igsoon tungod kay ang ato nga topic, do not be afraid. Nganong ang tao dili ka mahadlok. Kay diha sa bersikulo 8, diha na nakapundasyon ang kaalam mo kay balo gikan sa Ginoo. Imagine nimo, nagtuon ka adlaw ug gabi sa imong duty, for example sa imong trabaho, kung unsay may rules and regulation gikan sa kompanya o tag-iya sa imong gitrabahoan, imong gisunod ang mga palasiya, unsa may bation sa tag-iya, di ba makagusto nimo? Sa panahon nga doon na mag-sitwasyon nga mawala kas imong trabaho, pero mangandoy gina nimo, moingon sa mato si mister, maayo matong serbisyo, kining nagsunod ay perting maning tapulana na moingon man nga may patong una kinalipay pata karon hinuon ning perti naman ning pakalisura hinuon na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Emlyn Pato di Pilio. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi mga kaigsunan. Doon na tayo mga daghan karon nga first time nga nagwas sa itong Facebook Live nining matahong nga kabuntagon. Labi na ni Sir Nicole Fernandez Lakinon watching for Maragondong La Libertad, Negros Oriental. Kumusta man mo diha sa La Libertad? Kumusta man diha sa Kansumandi? Diha sa Batang Tihil mga kaigsunan, doon na may mga FM radio diha sa area mga kaigsunan no niya atong amigo diha sa Basay maigsoon si Pastor Renato Saison bago pong FM radio dito na-erase daw ang ilahang mga nasa computer set mga kaigsunan niya akong tiktiksa na ni Pastor Kim. Doon na po yung mga inanalagyan na mga kaigsunan kay mismo dili mapon mo dagan ni atong mga service ug wala tay ka inana mga kaigsunan. Balik tas ato nga mensahe tanaw ra gud may sumabalik ko sa bersikulo 8. Nganong diha sa 9, doon na nay kampante, doon na kay kaisog, doon na kay katakos. Siyempre nakahibalo na biya ka. Kung sa usa ka trabaho nakahibalo na ka, for example atong igsoon Brother Rami, talon gikan sa secure usa ni siya ka leadman diha sa Steelman. Kung leadman gani ka sa usa ka Steelman, nag-ingubok to na mga reverse tag 25 mm tag 20 to 32 kana mga 16 mm nga gihimo gigamit sa kabukiran ginagmay na kana dito himuon na ng parlings. Wala kay balo pag bin diha pagsukod pag measurement pa lamang kay machine man ang mo bin diha sa mga reverse. Mula pa nagkamay nga guhit, mula pa arang ba na dito sa mga poste o niya. Pero kung doon na kay kahibalong igsoon, wow, mo ingon ra pila man ni kabuo, pila measurement, unsay porma ani, kay inigbin nimo mga igsoon lain-lain binang kurus-kurus na lain mga unsa diha mga diamond. O niya, kay mabina na nimo kay di naman na basta-basta imo nang tanoson, dili mo na parehag 6 mm nga pwede na nimong lukot-lukoton igsoon mura man nag-alamre.
Mao nga sa bersikulo 9 pa lamang, kampante nga nung kampante ka, ay doon na makahibalo. Labaw sa tanan, kahibalo gikas Ginoo, dili kahibalo gikas tawo. Wa man iya gitudlo na to. Labaw sa tanan, magkinabuhi do ka niini. Kung doon na nakahibalo dias Ginoo, hala ikinabuhi sister, brother, pastor, pastora. Wow. Yato basahon be. Ingon diri o. Agay ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Mao ni say reminders. Kung ana sa karsada, kung driver ka, doon ay mga warning device, mga sign. Na ay mga sign kung nag-eskwela ka driving class. Kaya mao man ay akong giklasihan, na apoy international sign, na apoy panglokal nga sign dinhi sa Pilipinas. Pero na ay mga sign, mga kaigsunan nga dapat imong basahon yun. Kana mga driver nga dili mo basa mga warning device, disgrasya rin yun na paingon. Mao man gani kung doon ay mga karsada nga mga walay warning device, unya na disgrasya ka, wala nila butangi, pwede kang maka-complain ana. Ngano man, ngano wala man na nimo butangi diha. Doon na sa measurement. For example, driver ka, nagsunod ka og sakyanan. Pila ka meters before kamo left side o right side, dapat kabalo na kang measurement kay naagyo na pag abot diha sa kaso o sa kani signal, maupoy pagliko nimo direkta. Unsa may mahitabo sa nagsunod, perting pagkabungkaga, nya mangiso ka nga nabundulan ka, kay gibundol ka nagsunod nimo. Labaw sa tanan kung wala kay brake light sa imong sakyanan. Kimao man ay bantayan sa mga tawo dunay kahibalo diha sa driving. Hello. Naapay giingon diha maigsuon nga always right mga kaigsunan. Kung asa ka maigsoon muliko, always right yung ka maigsoon. Kung nasa atong kinabuhi dis kalibutan ba, kung sa'y malingaw rata mga igsoon. Dili kay malingaw maigsoon, malingaw lang yun, tas mga taong kulang yung kahibalo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rami Talon, amin. Labi na sa akong amigo, sa akong magulang maigsoon, Brother Nathan Candelario, watching from Cavite City. Maatras balik ko maison, wala pa matamatulin sa itong gibasa. Ato maning cross-examine pag-ayaw ning matag wording aning bersikulo. Kaysa maturato ita maison o sa ka-chapter, o sa ka-libruhan, o sa ka-Biblia, wala ni mo gidiskas pag-ayaw. Tanawar ako ng English, unsay meaning sa word, unsay meaning sa verb, unsay meaning sa adverb. Dapat taas kay nagdiskasyon. Kung ari kas mathematicals mga kaigsunan, ang trigonometric, gamay kayong problema, pero ang solusyon ana tagpila kay yulupan sa mga engineering. Naapay mga ABCD, naapay computation. Unsa pa ka ang Biblia? Nga ang Biblia maghatod nimo kadaugan kasiguran labaw sa tanan luyo ni ining tanan adto tabalhino dito sa langit. Grabe magani mo cross-examine ang mga university sa imong pag-eskwela. Disuron magani ka, how much more ang kinabuhi nga ikaw ug ako bukti nini kaluwasan kadaugan. Nga wala na ego nga bahandi nga makabukti sa kaluwasan nga ihatag kanimo. Hello, doon ay mensahe si Brother Nathan Candelario, maayong buntag sa tanan, mga igsuon o higala. Wow, saludo ko aning akong magulang. Ay, kanyato maigsuon, dito magkiko ng puyo-puyo, ani, yatong 1998 until 2000, ninguli man ko ato, nag-eskwela na ko ato college po siya. Ano na mensahe si Brother Alje Azero Ziray. Ano na say mensahe may so good morning Pastor, watching from Minglanilla, Cebu. God bless you always Pastor. Wow. God bless you also. Diya sa
Minglanilla, ilabi na sa mga Asero family sa kinabuhi ni Brother Algie Asero Siray. Maunay nindot mga kaisunan nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo. Atong igsuon Brother Pops Dilon Mengito, ready na iyang Biblia. Padayon tayo igsuon kay wala ta matulin. Ingon diri ayaw kayo di kalimti. Ayaw kayo di kalimti ang basahon sa balaod. The question is, unsay balaod sa Dios? Atong balikan, ingon ang Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Unsang sugua nga ipabuhat sa tawo. Ingon diri mga kaigsunan, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi, muhunong ko. Nig-ingon ang Biblia, ang imong pagtuon dili lamang 1 hour. It meaning to say, adlaw o gabi, whole day. Pero depende na nimo, dapat kada adlaw imuha nang i-meditate, mamalandong ka adlaw o gabi. Dili kay magsigit po kagtuon, moingon pa ka, ingon magbud Biblia, pastor nga, kung makaangkon ko kaalam, lahihan ko kaalam, magsigi kong yaka, mag-atubang sa Biblia. Ilitira naman pugod pagsabot. Maumangani si Jesus kani ato naggamit sa mga daghang sambingay. Aron ang mga manggialamon, ang mga magpapanday o balao, dili kasabot sa mga mensahe sa Dios. Tanaw ra Gos Nicodemo, giingnan siya ni Jesus, inila maunta ka Nicodemo, inila man takas imuhang naso, nga ikaw mo'y labaw sa imuhang lugar. Apan giunsa man nimo pagsabot ang Biblia, nganing ingon ka, unsaon man pagsulod sa bakan sa inahan nga tiguang naman ko na ingon diri mga igsoon, tun-an mo kini adlaw o gabi, ug pagkinabuhi sumala sa tanan nga nahisulat niini, ug magmauswagon ka. Naade kay buhaton. Ayaw pag-claim dayon nga magpauswagon ka direkta nga wala ka magtuon sa balaang kasulatan ug wala ka magkinabuhi sumala sa imong gitun-an. Kung nagkahibalo na ka niini, kay nagtuon ka niini na malandong ka adlaw o gabi, mao nga ang atong bersikulo diha sa 9, kampante na ka. Doon na kay kaisog, doon na kay katakos, wala na kay kahadlok, kay nganuman kauban nimo ang Ginoo sa bisan asan ka mo adto. Mao nay tinuod. Sayo pa ang Biblia, degon masayo pa ang Biblia bisag kon saon. Ingon ang unang Kronikas kapitulo 28 bersikulo 20. Ning ingon si David, ayaw kahadloki o kalisangi ang imong mga kaaway. Nahadlok na si David, o mangani siya mo atas bisan usang lakang sa iyang kaaway nga maos Goliath, wa pa siya magsalig sa iyang katakos. Saplong ra ito iyang gidala. Kung ikaw ngigsoon sa tawhanon nga panguna-una, moingon may ka alakan si magipunit mga kung kaaway, kay grabe man kay mga high powered nga mga armas. Hinumdumi si Goliath, perting daghanag pagtabon. O sa may tabon ni Goliath, napay headgear, napay dire, kay dako ko sa kayong tao, napay espada pitin dako, tingaling mapit ka to, mahanginan ka, kuyapan na ka, napay taming nga piting taasa, mubura ka si David. Nahadlok si David? Wala. Iniingon si David, hinumdumi Goliath, ang akong gisaligan mas dako pa nimo. Ug wa ko magsalig sa akong kaugalingon. Nagsalig ko sa akong Ginoo, kay nasayod ko nga siya may muluwas na ako karon. Ikatawan siya ni Goliath, nagtuo mas Goliath nga dili walay ginuos kinabuhi ni David ni Ekolban. Mula sa atong kinabuhi so mga problema, dako na ang Ginoo nato. Mas dako ang Ginoo kaysa atong problema. Mas dako ang Ginoo sa atong panginahanglan. Lamang ikaw o ako giulat ka kung kanos ani mo sa servisyoan sa tinud-anay nga pagserbisyo o pagtuon sa pulong sa Ginoo.
Mao nga si David maigsoon ato ning basahon ang unang kronikas. Ingon sa diri maigsoon. Giingnan niya ang mga gisakupan, ayaw mo kahadlok. Nganong mahadlok mamo nga kung tinuod ang inyong pagpangalagad? Di ba? Kung tinuod ang inyong pagpangalagad, nganong mahadlok matas kawalan doon? Nagkanang kawalan doon maigsoon, tawar may naguna-una anak. Ang problema manggod kung mahadlok ka, kung wala po kay gihimo. Amen ba? Baka yung buntag pastor sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Salamat sa Ginoo sa inyo magkinabuhi diya gikan sa Samal, Ikson. Atong basahon ang unang kronikas, kapitulo 28 bersikulo 20. Tan-awa na ko diri mga Ikson. Ningon diri, unya miingon si David kang Solomon ang iyang anak. Kinsa man day unahon usulti ni David, di ba ang iyang pamilya? Maumangani unaha gwali ang imong pamilya. Labaw sa tanan unaha ugwali ang imong kaugalingon. Ug pagkinabuhi niini, unsa man ang pagkinabuhi? Kanang uban magkinabuhi sa imong giwali, sa imong gibasa, na ikaw may giingnan nga tun-an mo kini. Unsa man daing mo? Asa man daing gi-address? Wala man giingon diri, tun-an sila. Unang-una, tun-an mo kini. Kung ikaw nagtuon niini, ikaw na giadresa niini. Mao nga si Salmista David, iyang giingnan ang iyang anak nga si King Solomon, anak, ayaw gyud og kalimti ang basahon. Kaysa diha nga ako nahimo kong hari nga imuhang pulihan karon, gipasinati ko Ginoo sa iyang kaayo. Wala siya mahadlok. Kinsa matoy gabangkaw niya, di ba si Saul? Nagpiking ra siya dito maigsoon og the music says alpha ayay. Bangkaw kita siyang Saul, wala gyud. Maunsa si David, ni padayon na gyud sa kuting-kuting sa alpha. Ikaw maigsoon. Ako, kung nakahibalo kas minsayes Ginoo, wow, deragyo ka mataranta, mo ismahil ligyo ka, labaw sa tanan, muyahat ay kas Ginoo Lord. Pasayloan sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ma-enjoy ka iso. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra, amin tinuod yun pastor. Ang unahon yun pastor, ang atong kaugalingon bago ang pamilya ug ang uban mga tao. Yes, unsaon man imo pagwali nga utro pa kang walalihan, unsaon man imo paambit sa imong silingan nga utro po kang bulok balasubas, unsaon man imo pag-ingon sister kanimoy atong basahon, kanimoy atong himuon kay nag-ingon ang Biblia nga gikinahanglan magpailog ta, magpaubos ta sa atong sikataw niya, wa ko kay pagpaubos. Ning-ingon ang Biblia, pastor, sister, brother. Pero ikaw nga nagwali, wala nimo gi-aplikar, mao magani niingon ang atong gibasa kani at diri sa unahan, pag kinabuhi sumala nini. Unsa ba din ang pag kinabuhi? Dili na application? Application na. Hinumdumi ang imong pagtuo. Kung dili na nimo atbangan o pagbuhat, patay. Maong si David Mason, giingnan niya Solomon, tanaw ra gud. Unya miingon si David kang Solomon nga iyang anak, lig-una ang imuhang kaugalingon ug magmadasigon ug pagbuhat, magmadasigon ug buhata kini. Na dili lang kay nagmadasigon ning buhat pagyod si King Solomon. O dili ka mabuhat, panalanginan ka kas Ginoo. Nga mo niingon man ang Dios, sulayin ninyo ako. Di ba ablihan ko ang tabuanan sa panalangin gikan sa langit paingon nimo? Ayay, kay gauna-una na magnegative iksoon. Wa na. Ingon diri, ayaw kahadlok kay ang Ginoong Dios, ang Dios nga akong gialagaran.
Nakasinati naman si Salmista David sa kaayo o pagkamaayos Ginoo, sa diya nga siya mo'y nahimong hari, gikan pa sa iyang pagkabakiro. Hangtod ni abot siya sa taas nga pinakarangko. Imagine nimo nahimo siyang hari. Ikaw o ako pwede kayo lamang unaha pagtuon ang mensahe sa Dios, labaw sa tanan sa imong pagtuon ini ikinabuhi. Una gyud nimong ipakita sa imong kinabuhi, ayaw unaha ang uban. Kay dili gyud kakatuuhan. Klaro dili. Kay dili makakatuuhan, mas hilasan pa na nimo. Kay wa ka magkinabuhi, sumala sa imong giwali. Adunay mensahe si Ma'am JJ Simron. Good morning, Pastor. Kumusta? Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa tanang Kristohanon. Hinay kaayo signal diri, Pastor. Tungod sige ulan, i-bless ang tanang matinud-anon nga mga lagad sa akong kinabuhi nga sa atong Dios nga buhi. I-bless manggod. Tinuod ko na, Ma'am Jingjing Simron. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni K5 at Asis. Nagwas-usap na to mga igsoon. Unang mga lang kong dispensa sa inyo mga profile na medyo doon ay mga ininsik, doon na po yung mga lisod kay dito ko mga kaigsunan. Usahay ini akong dila kapuyan sa koy. Ini akong dila maigsoon tungod sa atong mga obligasyon nga nagkanainglain na to nga mga trabaho. Usahay kapoy na sa pag-abot iri. Ana naging pagkabuntag, presko na sa mga itong gininhawa, sugo na sa ana na i-enjoy ang kinabuhi. Balik ta maison. O niya miingon si David kang Solomon nga iyang anak, liguna ang imong kaugalingon o pagmadasigon o buhata kini ayaw kahadlok kay ang Ginoong Dios, ang Dios nga akong gialagaran mag-uban gayud kanimo. Dili siya mupakyas o mubiya kanimo hangtod nga mahuman nimong tukod ang iyang templo. Nahuman tukod, human man igsoon. Bisan unsa, bisan unsa, bisan unsa. Superboy is here. Padayon ta mga igsoon. Ingon diri mga kaigsunan sa unang Korinto kapitulo 15, bersikulo 58. Ingon diri mga igsoon, tindog nga ligon. At tindogon tang ligon. Kung mo tindog tang dili ligon, di ta katindog. Ngano makatindog makabarok ang mga Kristohanon? Wala man na magsalik siyang kaugalingon. Nakatindog na si kaugalingon ng mga tiil uban ang Ginoo. Paano sa panahon mga kaigsunan mo abot na to ang kaloyahon, mga kabalaka, mga problema, mga pagduha-duha, doon lang Diyos Ginoo. Wala wilaing makatabang ni mo maigsoon. Ingon diri sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Ang atong oras maigsoon, medyo taas-taas naman ang panahon, alas 6:24 na maigsoon. Atong nitiwason mga kaigsunan, ano na lamay tulo ka bersikulo nga atong ikapaabot nining atong nga programa. Ingon diri sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Doon na mo yung mga Biblia diha maigsoon ang atong igsoon Brother Paps Gilon Mingito kanunay ning ready sa iya nga pagbasa igsoon. Ingon diri, diha sa simbahan gipahimutan sa Dios ang tanan husto
nga dapit. Kung ikaw ug ako diha sa simbahan, unang-una ang simbahan gipahiluna na sa hustong dapit. Nganong makabarog man ang simbahan ay dili man na paras kaugalingon lamang. Napundar ang usa ka organisasyon, usa ka title sa simbahan, dili na kabubuton o plano sa tao, kundi plano na sa Ginoo. Sa atong kinabuhi mga igsoon, ayaw huna-una ayaw una i-underestimate ang imong kaugalingon nga moingon ka, di gud ko magpastor, di gud ko magpastora, di gud ko mahimong leader. Moabot kang panahon gamiton ka igsoon kay makita manas Ginoo ang imong pagkatao. Mao nga diha sa kinabuhi nga Kristohanon, ikaw ug ako kung nakita sa Ginoo aduna kay katakos ug kahibalo gikas Ginoo, gamiton magud ka. Lamang kung dili ka liklamador ba. Ang dili magud gamitos Ginoo kanang mga liklamador. Wala pa gani kasugod galik likramo na maisuon moingon na nga ay di makuha na pastor ay wala magukuha ng hiyasa. Kunya wala pa gani kasulay. Ang imong pinulungan maunay mohatod nimo sa kaluya. Ang Dios naghatag og pamaagi sa matag usa, niingon siya, sulay ra gud ko ninyo. Kung ikaw ug ako mosulay ka sa pagkamaayos Ginoo, diha na ang way og taytayan nga ipakita sa Ginoo ginahinay ang panalangin paingon nimo. Dili po ka tigtahag panalangin. Kay ang mentalidad mag-usa tao magsaligman. O arita sa bubalik ta sa gitawag construction. Ang buhos sa usa ka poste dili na sa tigtahan og buhos nga grabe kong buhos gikinahanglan to na pay vibration, vibrator. Uyog-uyogon pa na, ayuhon pa na og uyog, unya ayuhon pa kuna og daghang mga block aron dili mabusni ng mga buhos. Ikaw ug ako unsa may muuyog nimo aron ka mahimong malig-on dias pagpangalaga sa Ginoo. Di ba una kawaladon, kakulangon sa panginhanglan sa imong pamilya, kakulangon sa kahibalo sa Ginoo. Kay kung puno ang imong una-una sa kaalam gikan sa Ginoo, dili ka basta-basta mabungka ang imong pagpangalaga. Dili basta-basta mausik ang tanan nimong sakripisyo, paghago. Kay giuyog na makas mga problema, unya wala man ka maunsa, kay dunay Ginoo. Imin ba? Mas more nga nalig-on ang imong pagsalig ngadto sa Dios. Mahinungdan, gamay na sang bingay, pero bukat ni sa tao kung dili siya makaagpas nini. Maunga din si sisimbahan mga ison, di pahimutan ang insakto nga dapit. Aron ikaw ug ako mga lagad nga matinud-anon diha sa Ginoo igsoon. Ato ang basahon kapitulo 15 bersikulo 58. Ingon diri sa 58 mga kaigsuonan. Busa minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Ang mensahe sa Dios nagtug-an nga tindog igsuon nga lig-on og dili matarog. Kay uyogon lagi ka sa imong pagtindog, sa imong nahimutangan, dapat dili ka basta-bastang matarog. Kay kung matarog ka maigsuon, unsa may mahitabo sa imong gitindugan, o ang imong gitindugan karon walay pundasyon, kay walay mensahe sa Ginoo nga nagmuldan ini. Unsa may mahitabo sa imong pagtindog? Di ba mahunlak? Di ba malosno? Di ba mo collapse? Sa diha nga aduna na kay kaalam o kay balugi kas Ginoo, tungod kay nagtuon ka sa adlaw o gabi og labaw sa tanan, nagkinabuhi niini.
Kay kung wala nimo ni gikinabuhi ang imong gitun-an, useless o sayang ang imong pagsakripisyo. Mao man gani nga kun mo adto ta sa simbahan, kay ang simbahan gipahiluna na sa maayong lugar. Pag adto nato sa simbahan, wala tay laing tumong, wala tay laing tuyo, pagpasalamat sa Ginoo ug paghimaya pagdahig ngadto sa Ginoo. Kay naa may panahon sab sa atong trabaho. Amen ba? Sa panahon sa atong trabaho, mo focus na sabta sa atong trabaho, uban ang Ginoo aron tamagihan sa atong trabaho. Kay diya sa imong trabaho, kanunay man ka, pwede ra man kang mag-meditate sa mensahe sa Ginoo, kanunay ra man kang mamalandong. Kay ang Ginoo espiritu man. Dili man siya mahikap, dili man siya makita. Pwede man siya makapuyo sa imong kasing-kasing o sa imong huna-una. Di ba imong trabaho nindot kayo, bisag lisod gi-enjoy ra ka, bisag kapoy ino na kasi imong kaulin, wow, naiginoo nga mohatag nako og kalikon. Pero wa pa gani ka katrabaho ni ingon na kay kapuya pa ni trabaho ay. Sa imo na lamang inostoryahan, di nakaangayan nga makapadayon. Hello, ikaw may naghatag og rason, naguna-una og negatibo nga mga panghuna-una mo hinungdan apektado ang imong trabaho. Amen ba? Tanaw ra ko ingon diri. Busa mga minahal kong mga kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarong, pagkugi kamo kanunay. Kanang pagbasa, kanang pagtuon sa adlaw o gabi, dili na pagkugi. Ingon magani si Apostol Pablo dito sa mga ikaduhang Tesalonika, ala ayaw pakan-an ang dili mo trabaho. Kay nakita nako sa area dinhi sa Tesalonika, kanang uban nagbugrahoy. Unya kusog ra ba kay magmarites? Maura ba'y mga sipsip? Unya katong busy kayo, dili man nakahuna-una pangyaw-yaw. Sa tinuod nga realidad sa kalibutan, maura binay kasagaran nga wala na ilaing linghaw. Kung ikaw mabisi kas imong trabaho, mabisi kas obligasyon para sa Ginoo, napapa kay panahon nga mo entertain sa mga daot nga mga sugilanon, dili. Wala na. Maumang ningon diri. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Nganong pagkugihon magud ang tao diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay niingon sa unahan, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alaga dili gayud kawang makawang. Kung ikaw ug ako nasayod nga ang imong pagkugi dili kawangon sa Ginoo, dili magkamaluya. Kay mo ingon makas imong isigang tao, sister, brother, Ginoo ra koy amo ang saligan niini, kay nasayod ni nga ang among paghago pagkugi dili ni kawangon sa Ginoo, bahalag inyo ni kawangon. Ang upadiscourage nimo katubang walay kahibalo. Ang upaluyan nimo mao katubang walay kahibalo. Diha sa pulong sa Ginoo, mao manay mo desisyon nimo mo ingon man sige mo kulo alaga diha. Mura mo mga dato. Sila may mabuot sa atong kinabuhi. Apan ikaw nga nakahibalo, mo ismael dago ka. Lord, pasaylo sila. Ito nasayod pa sila silang ibuhat. Dili yung sila mo ingon na ani. Na ikaw na ibalo sa pulong sa Ginoo, enjoy naman ka. Wala man kabutagan nila. Wala man itagda ang mga baho nga sugilanon. Wala na nimo tagda ang mga baho. Wala man itubutiguma ang mga baho. Ang gitigom nimo kanunay ang pagkamaayo sa Ginoo. Wow. Di ba? Pagkanindota sa imong kinabuhi. O niya ang mga tao nga naglantaw nga ikaw madaot na, ayay, mauman na hinuoy na nga daot. Mauman hinuoy na hilayo diyas Ginoo. Ikaw, kumusta? Himua, sakripisyohi, tumana, ug tahora, ug higugmaa ang Dios sa bukos mong kasing-kasing, sa bukos mong kusog,
sa bugos mong sanabutan ug hatagi og panahon ang Ginoo nga maghari kanimo. Kay ang tanan nimong paghagok, pagsakripisyo, wala na'y nasalibdan at tubangan sa atong Ginoo. Unsay giingon diri? Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawa. Ang pangutana, kung dili ka masayod nga ang imong paghagok dili kawangos Ginoo, kay magnegatibo man ka mga igsoon. Ingon ang Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 6 ngadto sa 8. Paglig-on kamo. Wow! Kanunay tanggiing nas Ginoo nga maglig-on ta. Kung naakas kalig-on, naakas kadasig, mawala man ang kahadlok. Mo'y ingon man na nga, kauban bitaw nato ang Ginoo, pastor, kanong mahadlok man ta ani. Diba? Ayaw hikalimti ang Ginoo yun. Ayaw pagsalig sa imong kabalingon. Ayaw pagsalig sa imong abilidad. Hinuno ang pagsalig sa pagkamaayos Ginoo. Sikat to dalas mga igsoon. Ingon diri sa 31, kapitulo 31, bersikulo 6 ngadto sa 8. Salamat sa Ginoo sa inyong pagsunod niining ato nga programa, ilabi na sa nagbasa sa Biblia karon. Ingon ang 6, tan-aw ra gud. Pag malig-on kamo o pag maisugon. Sikat sa atong pagpaambit gikan sa Josue kapitulo 1 bersikulo 9 ug miatras ta sa bersikulo 8, nganong naisog do na kay kaisog, do na kay katakos, nagtuo na makadaan. Nagkarga na makadaan. For example, ari kas mga orasyonan. Nganong kanang mga orasyonan magsige man naghubit og menteryo sa ilaha nga gituohan, ilahasap ng gituohan, wala na makuan na. Namuto, muhubit na sa dalakit, muhubit na alas 12, alas 3, alas 6, muna ka nang dunay mga orasyon, ang pamilya ana perting gubuta, kay kana maiyahang atimanon, magsipok pa ng ulo, labi nagdili na kahubit, kay nga naman, ang iyong una nakafocus mas orasyon, wala man nakapokus sa pag-atiman sa ilang pamilya nga nagkinahanglan niya. Dili man ako na kihatag atos uban. Kay mismo maumay ako kaniadto nga kahimtang. Langay-langay na lamang nas trabaho. Way klaro igsoon. Daghang pang kuskus balungos. Ingon diri maisog tanaw ra gud. Pag malig-on kamo o pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadloki kay ubanan ko kamo. Kinsay nagsaad? Ang Ginoo. Osbon ko, nganong giingon ang Biblia, pag malig-on kamo o pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadloki kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo niya pakyason o biyaan na nganong dili ta mahadlok. Kauban man nato ang Ginoo. Ubanan man ta niya bisan asa ta. O magmauswagon kita sa tanatong pagabuhaton kay kauban na nato ang kaalam o kay balo gikan sa Ginoo. Ang pangutana, kung nagtuon ba ka niini o nagkinabuhi ba ka sa adlaw ni gabi. Nabasi ko itong rapos istorya. Maumanggani nga dagang buangkon, born again ko sister, born agon ko brother, Kristohanon ko. Ayay. Madiskarin sa kamaikson, madismayar ka Kristohanon. O niya sa social media, perting kusukong mamalikas. Mauban ay Kristohanon, mauban ay gitudlo sa nagtudlo sa ninyo, nagtudlo nato. Maunga nining atong programa, wala gumila ang gitudlo. Ang gitudlo na mo, gipaabot sa katilingban, kaayuhan, kausaban, kana ko magpakurihir, magpakoreksyon, pinaagi sa bala ang kasulatan. Mao man gani kung ikaw nagwali, dapat na iguna kang daan sa imong giwali. Ayaw likay. Ayaw sibat. Mahadlok kang maigo ka. Hala, ikinabuhi ang mensahe kinabuhi. Last na bersikulo, ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Kay ang Espiritu sa Dios wala maghimo kanatong talawan.
samot. Kay ang Espiritu sa Dios maunay mo ligon nimo. Maunay mo dasig nato. Maunay mo hatag nato kaisog. Wala kay ang Espiritu sa Dios maison mao man ay bugiya nato. Mao man ay mulit nato sa panahon sa imong kalayahon. Mao magani na mga liya, mao magani na yung mga liyo po mismo ngadtos Ginoo sa panahon sa imong kalayahon. Hello. Mutong ha ang kaisog. Diya sa Espiritu hangong bahin kung kulang kag kahibalo sa pulong sa Ginoo. Grabe magkainit ang mutuon mga estudyante, maghulog pa magani tag tubig aron paghuma ining exam. Dili mamsab na mayo kay mapaingon man po nas ato ang lawas. Daghan man po na nang na paralyze na hinoon. Kay kini bang gusto yung pig-on ni huna-una ba? Mga estudyante, huwag iko'y lain nga gi-advise ninyo ang pamaagi lang Diyos Ginoo nga makaayo sa matag usa. Last nga mga bersikulo nga iso paingon ta sa atong mga greetings o mga request awit makalangit. Tanaw ra gud ang ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7. Wala magutahatagis espiritu sa katalaw. Mao nga si Josue kani ato, si Solomon kani ato, si David kani ato, kampante silang makig-away sa mga kaaway. Wala man sila magsalig silang kaugalingon. Mao nga bisan ko sa kalakang, wa ko sila maatras. Kanya ang mga kaaway paigsuon kay ga-underestimate Manila. Ingon sigulat, ikaw David, ikon giti karon. Ingon si David, ikaw wa ko'y gikahadlokan bisan gani ang mga lions nga moadto mo panamastama sa mga karnero sa ako ang amahan. Ako ang maganing gilangkatan, ikaw pa niya. Hello, kung doon na kay kahibalo kaalam ni kas Ginoo malangkat ang tanang talakala sa mga problema. Mapatag ang mga bukid sa buntod sa problema. Kay doon ay Ginoo kauban nimo bisan asa ka. Hinumdumi ang minsay sa Ginoo nga maghatod ka nato kadaugan kasiguruhan. Kay wala tatag espiritu sa katalaw. Wala tatag espiritu sa katapulan. Gihatagan tas espiritu sa kakugihan. Kugihan nga mopaambit sa pagkamaayo gikan sa Ginoo. Katapusan nga mga bersikulo ato ning basahon diya sa mga Timoteo. Timoteo kapitulo 1, ikaduhang Timoteo kapitulo 1, bersikulo 7. Ikaw o ako igsoon wa tahatagi sa espiritu sa katalaw. Kung kauban nimo ang Ginoo, kung sigurado kang nakinabuhi nini, wow, kampante ka ng mga tubang sa bisan unsang pagsulay nga maabot kanimo. Ako nining basahon mga kaigsunan o manghinaot ko nga matag usa ano natay makatunan pinaagi sa balang kasulatan. Ang mensahe sa Ginoo nag-ingon diri kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, ikaw ug ako na giadresan niya na. Kung ang espiritu sa Ginoo nga gihatag kanato, kung tinuod igsoon kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundi naghatag kanatong gahom o gugma o pagkamapunganon sa kaugalingon. Ang espiritu sa Dios nga gihatag kanato wala nagtulod nato nga mahimo tang talawan kundi naghatag kanatong gahom authority. Ikaduha, gugma. Ano na kay gugma sa pagbasa sa Biblia? Ano na kay gugma sa pagkinabuhi sumala sa imong gibasa? Kay doon na kay gugma sa Ginoo. Unang-una, kay nahigugma ka sa Ginoo, makatuman ka sa suko sa Ginoo. O pagpugong sa kaugalingon. Nganong makapugong ka sa imong kaugalingon? Kay doon na kay mensahe kikan sa atong Ginoo. Manghinaot ko nga dili na to ikalimtan
ug ado na tay nakapunan nining matahog nga kabutagon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Laing gininhawa, laing kusog nga gihatag sa Dios. God bless everyone. Aral kita sa mga greetings o mga pagpangumusta. Pwede lang yung mong maka-request awit makalangit mga eksan. Okay, suot-suot sa kabukiran, dala-dala sa karga. Ako sang iyon ring ako ang asiling foundation, medyo liinis na nato ang panahon. Dili man sa inferno, ang tanan pasalig kaniya, may kalipay kasadya. Ang tanang kalisdanan, ang tanan maharaw lang. May butang ka natong tanan mga kaisunan diyan sa dapit sa Kangkwi. Para kay sa tunan yung Tanay City, Negros, Oriental. Sa tanan nato mga kagalaan ng mga follower of listeners sa Shine FM 95.3. May butang ka natong tanan mga kaisunan ng atong oras karon. Alas 6:47 na sa Kabuntagon. May butang kanimo na si Rachel Carval Singit from Maynila. Ano na sa mensahe mga kaisunan kung Ginoo may butang pastor o ang Ginoo pagkapanalangin kanatong tanan. Adlaw karon nga Martes, sa 22 sa Oktubre. May butang kanino tanan diha sa mga Elhaig family, Brother Mario Elhaig diha sa Kapit sa Kangkwi, sa sitio Kangkwi mga kaisunan. O sa kinabuhi ni Sister Roslyn Elhaig Maigsoon. Ilabi na sa inyo ang mga anak o sa mga Duhig family. May buntag maayong buntag kanino na tanan. Ilabi na sa tanan ng mga Dalmasio family, mga Suarez family, Sister Nelly Suarez. May buntag kanyong tanan diha, naglanong-lanong usipa kayo Radio diya sa sitio Kangkwi para kay sa tunyo ang Tanay City, Negros, Oriental. May buntag sa tanan nga mga Tapdasan pamilya mga kaisunan, sa pamilya ni Brother Ranel Alberio Tapdasan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Arnel Tapdasan mga kaisunan, o sa pamilya ni Brother Warlito Deniega. O sa mga regalado pamilya mga kaisunan, maayong butag kanatong tanan. May butag sa tanan nga mga punting family, sa tanan nga mga baldado family. Sa tanan nga mga Kilat family mga kaisunan, sa tanan nga mga Kabayay family, mga Dagodog family. O sa tanan nga mga Masida family mga kaisunan, sa tanan nga mga Buagas family, mga Beldosola family, Sister Beatriz Beldosola. Ilabi na sa mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas. O sa tanan nga mga Bunting family mga igsoon, sa pamilya ni Mads at Josephine Bunting mga kaisunan, mayong buntagan ni Boya Maring Josephine. Okay, next song, bawal kasi magkasimango. Yan ang dapat natin gawin kaibigan. Kasi yung problema natin, yung magdadala natin na yung pagkasimango. Pag nasa Panginoon tayo lagi, yung mga problema, tatawanan lang natin pare. Mga kapatid, sisters and brothers in Christ, tatawanan lang natin yung problema. Kasi yung problema natin, mayroong mas malaki. Yung Panginoon natin ay siyang magbibigay solusyon sa bawat problema. May buntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Brother Atong Punting, Sister Rina,
Ilabi na sa pamilya ni Paring Ponso. Unang dili ko takalukso, dili ko takadahig kung doon na tayo problema. Pero kung naa Ginoo, makalukso ka, makakimpot, makasayo, makadagan, makadahig tas Ginoo sa matinud-anon mga kaiso. Mapurit ka na sa puso mo si Jesus, kapatid, mahal ka niya. Alain kita mag-isunan sa tapit sa ilihan sa tanan nga mga kabanag family. Brother Loni, kumusta mo diya sa ilihan? Ang sa may ato nga kahintang diha mag-isunan na atong panahon karon dinhi sa babugnaon nga panahon. Ilabi na mga kaisunan sa imuhang mga ginsakupag mga silingan diha sa pamilya ni Brother ni Sister Jeremy Cabanag, Brother Christopher Cabanag, Sister Manilin, ni Brother Jeffrey Cabanag, ni Brother Bimboy Cabanag, ni Brother Dexter Cabanag, o labi na sa mga Volcado family, Ninong Bunding Volcado. Maibutag ka niyan tanang diha mga kaisunan sa Bodiga, sa Katribulo, sa Anaasog, sa tanan ng mga Bilong-Hilot family, sa tanan ng mga Romano family, mga Omoyon family, mga Zero family, mga Romano family, mga Kadukoy family, Paring Sopronio Kadukoy. Sa kikaingon ko na, karong alauna sa tanan ng mga ginikanan, doon na tayo meeting sa Patricio Palomar Memorial High School. Launa pagkahimo ang mga kaigsunan sa second quarter nga atong pagkatambungan mga igsoon. Okay, pagdaig ang tinunay. Padayon kita sa itong mga greetings o mga pangumusta. Kung hindi lang yung mo maka-awit, maka-request awit, makalangit dining ato nga programa. Salamat sa Ginoo. Anitag na ugapit sa kabuntagon ngayong gatag mga kaisunan sa tanan nga mga Ardinia family, mga Palomar family diya sa Bodiga, sa Basto mga kaisunan, bahay buntag kayong tanan. Labi na sa tanan nga taga-asap na asok, sa tanan nga mga Santa Ana family, mga Tihana family, mga kaisunan, labi na sa mga Robiti family diri sa David sa Cantalake. Sa pamilya ni Sister Lita Robiti. O siya ay matugpat ang mga kaisunan tungkol sa mga problema, pero balik luksos sayaw atong pangan sa Ginoo. Maibutag sa tanan nga taga proper barangay mga kaisunan, maibutag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Lapinig family, sa tanan nga mga Bacornay family mga kaisunan, sa pamilya ni Brother René Bacornay, ni Don Pinji Bacornay, sa mga Bacornay family diha sa David sa proper barangay. Isa pa man sa mga Wano family mga kaisunan, sa mga Ajal family, sa tanan nga mga Caceres family, sa tanan nga mga Generosa family mga kaisunan, maibutag kanyang tanan sa mga Papurada family, sa mga Gabonada family, o sa tanan nga mga Orok family mga kaisunan, maibutag kanyang tanan diha. Labi na sa tanan nga mga Candelario family, maibutag kanyang tanan diha. Isa pa man sa tanan nga mga Palasapas family mga Ison, sa tanan nga mga Ilaw family, mga Dandan family, mga Perdara family, mga Sorenio family mga kaisunan, ilabi na sa mga Abil family mga Ison, o sa tanan nga mga Baldosa family, mga Ramirez family, mga Silva family, mga Baldado family, baibutag kaninyo nga tanan diya sa dapit sa proper barangay. Isa pa man sa dapit sa naga magagsunan sa mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family diya sa dapit sa maong dapit sa Sityon Naga Ison. Ilabi na sa dapit sa Nagbiray diya sa Nagba Maison sa Nato, may buntag maayong buntag. Ilabi na sa tanan nga taga Bantolinaw,
sa tanan ng mga Estosata family, sa mga Romano family, mga Bebian, mga Valbon family, mga Cuevas family, sa mga Patong family, mga Kaisunan, sa mga Caneola family, mga Camyon family, sa tanan nga mga Gandhi family, mga Kaisunan, sa tanan nga mga Beranyo family, sa tanan nga mga Kenonola family, sa tanan nga mga Garnica family. Ang atong oras karon mga Kaisunan, medyo taas na gyud ang atong oras, alas 6:55 na sa kabon na. Ato lagi ning paspasan mga Kaisunan tungod kay everyday do na tayo nagkalain-laing obligasyon nga angay usab natong pagkabuhaton. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, mga Patong family, mga Kaisunan, sa tanan nga mga Torno family, mga Ramirez family, mga Exo. Usan pa man sa dapit sa nasulahan, sa tanan nga mga Yagoso family, sa pamilya ni Dong Robert Yagoso, Sister Rosen Yagoso, o sa pamilya ni Sister Malem Yagoso KX. May butang kanina tanan diya sa Proper, diya sa Sitio Takalan, Barangay Sabaan, sa Barangay Sabaan, City Negros Oriental. Sa tanan nga mga Kadinte family, mga Kaisunan ni Pastor Roland Kadinte. Sa tanan nga mga Abraham family, mga Kaisunan, Pastor Abraham, diya sa Sitio Takalan, Barangay Sabaan. O diya sa mga Santiago, sa mga Salvador family, sa Palaypay, mga Kaisunan, may butang diya sa Dapit usab sa Tarsiri. Sa pamilya usab ni Nong Paterno, sa pamilya ni Paring Bani, mga Kaisunan, o sa pamilya sa mga Robiti family, Dante Robete. May butang ganyan tanan mga Kaisunan, kuskino ang atong oras karon hapit na gyud alas City, nining adlaw nga Martes sa petsa 22 sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. Okay, padayon na mag-action ng kuskino sa tanan nga mga Amarante family diya sa Narsere, sa tanan nga mga Amparado family, mga Rafael family, mga Exxon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kambanda, sa tanan nga mga Bacornay family, mga Kaisunan, sa tanan nga mga Kadusali family, ilabi na sa pamilya ni Brother Dodoy Kadusali. Sa pamilya usab ni Brother ni Cao Junior Silva, may punta ka ni mo diya Cao Junior Silva, o sa tanan nga mga Romeral family, sa tanan nga mga Garigo family, mga Amancio family nga kanunay nagpalanog-lanog diya sa Maong at Kapit sa Sitio Kapandag, Barangay Santo Niño at Tanay City Negros Oriental. May butang kanimo diya Dani Lazula uban sa imo mga pamilya. Labi na sa mga Romano family, pamilya ni Exo Victoria, mga Kaisunan Romano. Labi na sa pamilya sa mga Dahil family, pamilya ni Nong Asin Dahil Exo. May butang kanimo diha di Dani Dahil Exo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kamandag, labi na sa dapit sa Tuyupan, sa mga Zero family ng Jana Zero, sa mga Aparante family ng Noni Aparante, o sa mga Estrapula family, mga Romano family, pamilya ni Don Jemuel Romano, sa pamilya ni Exo Bohol, mga Kaisunan. May butang kanimo da Exo Adit, may butang kanyo tanan sa mga Bohol family. Pamilya usab ni Landita Romano, Exo sa pamilya, mga Kaisunan, sa mga Babor family, mga Kaisunan, sa pamilya ni Nong Delano Babor, Nagligya Babor, mga Kaisunan, sa pamilya ni Brother Roswell Babor, pamilya usab ni Brother David Babor Exo. Kay punta kami tanan diha sa dapit sa Sitio Tuyupan o sa Puglong Exo Pastora Evelyn Romano, sa pamilya usab ni sa mga katawhan yang kawalan nga ito kaminso may isuot sakit medyo doon tayo naliptan nga uban tungkol sa atong mga kanaghan na ito
obligasyon nga gisagon sa Ginoo sa matag usa kanato ka kinabuhi. May buntag sa dapit sa Pilipinas headed kay Pastora April Mi Akab turan sa atong mga kaigsunan diha sa mga turan family, sa mga Akab family, sa pamilya ni Pastor April Mi Akab turan, sa pamilya ni Don Gater turan, ni Nong Kitoy turan mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Nining Panerio sa mga Panerio family, sa pamilya ni Brother Bibing Panerio, Sister Eileen Panerio, uban sa ilang duha ka mga anak, pamilya usab ni Dong John Brother John Panerio, Sister Jinky Panerio, may buntag kaniyong tanan to, Brother Doy Panerio mga kaisunan, sa pamilya ni Sister Maymay Moran. Salamat sa Ginoo Sister Maymay, sa inyo makinaboy sa mga Moran family. Muna nga itong pasalamatan ng Ginoo, iningatan ng kapit sa kabukakon mga kaisunan, dirita sa mga kaptubaya sa mga kaisunan, sa mga Dahil family, sa pamilya ni Sister Lorna Dahil Isuon, sa pamilya sa mga Babor family, Brother Christopher Babor, maayong butag kaniyong tanan niya. Sa mga visitasyon family, maayong butag kanimo niya Sister Tinay visitasyon, sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, sa mga Buagas family, nung Felix, nang gamay Buagas, sa inyo ang mga pamilya diya sa mga Buagas family. Sa tanan nga mga Dumahil family mga kaisunan, sa tanan nga mga Babor family, parang Israel Babor, sa tanan nga mga Kabanag family, sa tanan nga mga Romeral family, sa pamilya ni nung Rudy Kabanag, Sister Evelyn mga igsoon. Ilabi na sa tanan nga mga Robiti family, sa pamilya ni Dong Gaw Impong Robiti, Gaw John Robiti, sa pamilya ni Dong Giovanni Robiti. Ilabi na sa mga Saguban family mga kaisunan, sa mga Sambilan family. Offering affordable fortified products. Okay, padayon ta mga kaisunan, dasig lang kita mention, even init na akong kingkoy. Sa akin mga kaisunan, kinay ato nga panlawas bitaw. Dili na po nato namamahayan, kaya na naman kasi sa itong panoigon. Ato lang i-enjoy ang akong kinabuhi sa pagpangalagan. Pagka sa akong takwaan, sa akong hinulaman ng kinabuhi, di tayo mahimo. Unang makag-usa ka na to, doon namatay gihanay, ngalagyanan sa itong katapusan, sa itong gininawa, din sa silog sa lang. Pinitanan mga iso, lagyan ako ni hatagi gibukaton. Ang yatagan ako gibukaton, ang trabaho, gibiyan sa Ginoo ka nato. Makunusan matag gininawa, apan ang pulong sa Ginoo magpabili sa matapusan kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa San FM 95.3. Atong pasalamatan ang Ginoo sa atong kentag sitwasyon, kay mao na magina itong papel ni sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Pilipikan, diya sa Tuyupan, diya sa Luwet Tuyupan, diya sa mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray, o sa tanan nga mga Kabanag family magsunan, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Kabanag magkaisunan diya sa dapit sa Kabanbanan. Diya sa dapit sa Manialas magkaisunan sa mga Arias family, Pastor John Arias uban sa ibang pamilya, Sister Siasya Filia Ganton, sa pamilya sa mga Silva family, Juanito Silva, sa pamilya ni Sister Lita Silva magkaisunan sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Joseph Aguilar uban sa mga ginikanan, ni Dong Romeo Aguilar, sa tanan ng mga Rio family, mga Ixon, Sister Jubilin Rio. Salamat sa Ginoo mga Ixon. Bubalik ko din sa Lamos mga kaisunan kay atong nalagtawan mga Ixon sa mga Erosido family, sa pamilya ni Sister Jubilin Erosido, sa mga Tim family, maayong punta kanyung tanan diya sa proper sa Lamos, Indio Lamos mga Ixon.
sa mga Romano family, sa mga Kapal family, sa tanan nga mga Amaro family, sa mga Ajal, sa mga Istolonyo family, mga Santiago family, Exxon. O sa tanan nga mga Tagalamos, mga kaigsunan, mayong buta tanin diha sa Sitio Lapas, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Balik din diha dari sa nadapit sa Manialas o sa Kasakakal, sa mga Villa Cantol, family Maigsunan, sa pamilya ni Brother Arnolfo Villa Cantol. Kumusta mo diha, Brother Arnolfo? Diya sa Kasakakal Maigsunan, sa mga pamilya ni Pastor Arias Maigsunan, Nonoy Arias. Ako sa ning itsan sa kandot Maigsunan kay ning hapit na ni brand out ning atong cellphone. Kasig lang yun mga isong diha kang Kristo. Ini atong trabaho. Ako na kita dito mga isong dito na ako kaya. Huwag na namin mo kaya nato kaya siya maghatag na palikod ka kasig. Kung pagbutak sa asa pa palikod. Ay daw kasunan ko ginuha sa kasindan sa tanan nga mga sa tanan nga mga Muhares family, mga Garingo family, labi na sa pamilya sa mga Blasa family, mga iso. Diya sa kapit sa Latawan, mga isunan, sa tanan nga mga Ipa family, bahay punta tanin yung tanan diya sa mga Ipa family, pamilya ni Brother Renato Ipa. O sa tanan nga mga Maynado family, Brother Alfredo Maynado. O sa mga Teorica family, Sister Celia Teorica. O sa tanan nga mga Lutbaga family, mga isuot, bayo buntag, may buntag sa tanan nga mga Binigay family. Labi na sa kinabuhi ni Sister Joanne Binigay. Ano na nasa flight karong alas 8 buwing to Ubang. Okay, padayon ta mga ison. Labi na sa tanan nga pamilya ni Brother Audi diya sa Latawan. Diya sa kapit sa Kangatap mga kaisunan, may buntag sa tanan nga taga Kangatap. Labi na sa mga Violeta family, Brother Etipanio Violeta, ni Brother Edmar Romano. Salamat sa Ginoo atong napuyo kagahapon atong amigo Brother Ernesto Badoy. Ato lang yun ang iapos Ginoo, Brother Ernesto Badoy. Ang Ginoo magatubag sa atong mga tingog at pangandoy sa kinabuhi para sa atong pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong mga panahon. Ang Diyos magauban o magabantay sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy, mga kaisunan diha sa Kangatap, sa mga Badoy family, sa pamilya ni Dong Artemio Badoy, o sa tanan nga mga Badoy family diya sa Kanhatap. Ilabi na sa pamilya sa mga Obera family, sa pamilya ni Dong Roger Obera, kauban sa imong pamilya, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Sa akong abayaw mga kaigsunan si ni Day Rohelia, may bunta kanimo diya Day Rohelia diya sa Kanhatap, o ni Dong Artemio Badoy Exxon. Sa tanan nga mga Kasal family, mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, sa pamilya ni Dong Boboy Kasal, sa tanan nga mga Kalibo family, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya. Ang Ginoo magahatag og kompleto nga kadaugan, ilabi na sa usa ka higalan nato magikan kayo sa tambalan. Wala maghimuhatag nato og kaayuhan, walay lain nato muhatag og kaayuhan, ang Ginoo lang yan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Dapit sa Kanhatap, sa tanan nga mga Tanaid family, sa tanan nga mga Villa Cantol family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon na inyong ubos nga lagad kanunay lagyon. Welcome sa inyong panahon na Exxon. Tapos sa tanan ang mga mensahes Ginoo, kanunay ding welcome, kanunay sa atong kinabuhi. Sa tanan nga mga Katubig family, mga kaisunan, may bunta kanimo diya atong Rodel Katubig, sa mga Tanaid family diya sa Kabugan,
o diya sa proper Kangatap, sa tanan nga mga Doria family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Balgi family, diya sa dapit sa Mainit, dapit sa Bato-Bato, dapit sa Tamuag, dapit sa unahan nga area Maison, sa mga Baldado family, sa pamilya ni paring Indoy Baldado. Pastor Lee Luyas, sa mga Luyas family, mga kaigsunan, mayong buntag kami tanan, labi na sa mga Makay family diya sa Paleo o sa mga Oro family o sa tanan nga kung sa maabot niya ng ato nga Sibya. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa dapit sa namumbot mga kaigsunan, sa tanan nga mga Robiti family, pamilya na Igaw ni Robiti, mayong buntag kami tanan diya. Sa mga Kaldo family, sa pamilya ni paring Buboy Kaldo, paring Isig Kaldo, paring Odoy Kaldo, paring Isikil Kaldo, makaisunan, paring Kirom, Ninong Kirom Kaldo, maisunan. Labi na sa pamilya ni Fredo Kalungsag, sa mga Kalungsag family, sa mga Vilyaris family, mga ison diya sa Nambon. Labi na sa mga Malgi family, mga ison, sa mga Uyanggorin family. Okay, sayawan ka ang Ginoo nini matahom nga kabuntagon. Sa tanan nga mga Uyanggorin family, mga Malgi family diya sa Namundon, labi na sa pamilya ni paring Renato, paring Lito Uyanggorin, may suot, Sister Marifi, sa ilang mga anak, Sister Manilin, Pastora Cherilyn, Bro Angelo, Sis Angeline, Bro Samuel, Bro Jotang, o sa ilang mga apo, sa pamilya ni Sister apo ni Sister Maring Marifi, si Ian, si Yana, si Hope, si Janho, si Inday, Sophia Fit, sa tanan nga mga Insoy family. Labi na sa tanan nga mga Loquinio family o mga Parte na family, mga ison. Sa tanan nga mga Himina family, mga isunan, Pastor Michael Himina, maayong buntag kanibudas, Pastora Evelyn Himina, maayong buntag. Labi na sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante, maayong buntag kanibudas, Sister Rhea Amante. Ano na ilang mag-ipon ng balik-balik diya sa ato nga amigo, dili lang ko na i-mention. Hindi tayo mga kaisunan, welcome na mag-ipos diya sa maong nga panimalay, diya sa inyo ang diabutan. Ano na nga, wala lang gini kalibutan mga kaisunan, kasi ilang yun ko diha halos kada simana, dili kay kaagtag sa simana, bakabalik ko kadunay diya mga isuan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rhea Amante, God morning, Pastor Safri, o sa tanan nga sa tanan, God bless everyone. Salamat sa Ginoo, kumusta man ang inyong pag-eskwela, ang pingil lang yun ninyo, ang pribilehyo kay gayonan, nagihatag sa Ginoo sa matagosa. O ba ang tabang sa Ginoo, padayon lang yun mo. Ayon lang yun mo pagpatindal sa mga tentasyon na pagkahatag o kapindihan sa mga tinguha o pangandoy sa kinabuhi. Matagosa, ako lang yung nag-remay na matagosa, ayaw magpadala sa kalibutan nun ng mga kalihukan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Giler Cosano. Salamat sa Ginoo sa mga pastor sa MS, CME, sa atong mga CME group, mga kaigsunan din sa Tanay City o sa Pamplona. Ang atong amigo mga kaigsunan si Pastor Giler from Pamplona. Maing buntag kani po dia Pastor Giler Cosano. Ano na sa mensahe mga kaigsunan, i-appeal ato CNA Pastor shout out. Wow, salamat sa Ginoo sa tanan nga mga member or grupo sa CNA group. Ato mga makuskanon, mga opisyalis sa CNA mga kaigsunan nga nagwasa sa karon sa atong programa. Gikan gayon sa Pamplona. Kumusta mo diha Pastor Giler Cosano? Uban sa imuhang pamilya sa CNA Group mga kaigsunan sa Tanay City o sa Pamplona. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Giler Cosano. Wala ka
nalimot man ko ni siya ni atong mga panahon nga tingali maisuot kato nagplano mi og sakyanan kapapalit. Una na mong giato ang iyang sakyanan katong murag off-road pa mga isuot. Unang nalimot siya, pagbalik na mo og kita ako sa ingat. Wala pa ka nalimot na po, Pastor. Ako wag yung po malimot nimo. Salamat sa Ginoo. Pastor Mark, ato nga presidente sa CMA, si Pastor Mark Pastrano. Salamat sa Ginoo sa atong amigo. Kaya sila ni unang may-ari dire ni bisita ini maong nga area nga nahimutangan sa FM radio. Unang-una mga igsoon si Pastor Mark Pastrano maoy nag-check up sa maong laptop. Ako nang wala gyud ni maabot sa technician kay pila ka semana mo igsoon akong gidala diha mga kaisunan. Ikatuna na to nga tambong mga kaisunan sa PNA tungod po sa mga conflict sa atong obligasyon din sa kabukiran atol yung mga kaisunan nadaghan kay mga activities din sa kabukiran kung kay maupunay ako nga trabaho din may igsoon usahay kini ako trabaho mga kaisunan pagka-conflict yun mga kaisunan. Salamat sa Ginoo Pastor Mark Pastrano mga igsoon. Design for me. Okay, padayon ito mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa itong mga kahigalaan, ilabi na sa mga grupo sa CMA group mga kaisunan. Padayon ito mga kaisunan, asa na matagotog, dinintas na monpon mga kaisunan, mahimutag sa tanan nga mga kalimot family. O sa tanan nga mga Mercado family, dong Atsing Mercado. Pastor Gilir, ayaw mo kalimot sa malabot atong Thanksgiving diri sa Mayo. Ano kayo pa man hinoon maisuon sa atong kagrupo diha sa CMA. Welcome yun mo mga kaisunan sa tanan nga mga pastors, mga pastora mga kaisunan. Sa Dispiras, sa malabot mga kaisunan, ang imbitar na kong daan, arata dili malimot mga igsoon. Hindi tayo mga kaisunan nga magkakita tungkol sa mga obligasyon nga gisangon sa Ginoo sa Batagosa. Hindi tayo mga kaisunan kanunay lamang ninyo na makomunikita pinaagi sa Facebook Live o sa atong programa din sa FM Radio sa Sen FM 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio. Parayon ka mga kaisunan sa tanan ng mga landis sa family. Labi na sa pamilya ni Brother Artemio Landisa o sa mga Kestasyon family. Pamilya ni Pastora Renren Kestasyon o ni Pastora Sally Filomeno Maison. Sa tanan ng mga Filomeno family diya sa Naponbon usab sa mga Malki family, maayubot na kanyang tanan. Ilabi na sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Inong Cedro at Ardenia, sa mga Violeta family, sa pamilya usab ni Dong Marlon Ardenia, ilabi na sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi, magsigir kimig yat-ihat ni Dong Pimpi, mahinagbuan ako ni Maisuon, inibitaw nga ato nga trabaho karon, isa-isa na lamang tas atong mga kamot, kaway-kaway sa mga kamot mga Isuon. Salamat sa Ginoo sa pamilya usab ni Dong Rico Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon. Sa tanan nga taga Lower Balok mga kaisunan, ilabi na sa David sa pamilya sa mga Talon family. Nagwas man karon atong amigo si Brother Rami Talon gikan sa Sikihor. Ilabi na sa atong amigo diha sa David sa Sikihor si Pastor Brawley Duhay Lungsod. Kailan tingali ni si Pastor Giler Bosano. Kailan nato ni si Pastor diha sa Sikihor mga kaisunan, si Pastor Duhay Lungsod Maisuon. Ato ang amigo diha, siya mo'y naglit sa kinatipukan diha sa unong ka lungsod sa David sa Sikihor. Unang naabot ng mga kaisunan kung pandilaan
Unang wala sa ko nagbahay nga naabot ko kaniadto o Sikihor sulod sa siyang kabulan mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Asa na tagapoto mga kaigsoon na diritas balong mga kaigsoon sa mga kabanag family mga kaigsoon. Sa pamilya ni nung dating nakuklit kabanag. Ilabi na sa atong atbang mga kaigsoon din sa mga Amante family. Nag-ili sa Amante nagwas ka na ko si Sister Rhea Amante gikan kayo sa Tanay City kaigsoon. Okay, pagkatamis kayo. Pagkatamis kayo sa mga pahiyong sa mga alagad sa Ginoo sa taas mga problema. Yung inaawit yung composer mo sa bawal kasi magkasimangon. Yung talaga mga Kristohanon mga igsoon, matingalan ng kalibutan. Ano man, hindi mga tawanan, nagka-problema, pero smiling face. Kung mo nang binisayon mga kaigsunan, kalataw ang dawo. Pero hinumdumi, ang kinod-anay, nga nangalagad sa Ginoo, kanunay lang palipayon. Kaya ang problema, naapay mas dako na niya anak, maong ang Ginoo. Panayin kita mga kaigsunan sa atong mga kahigalaan diri sa mga greetings sa pamilya ni Nang Elisa Amante, sa pamilya ni Brother Christy Toto Amante. Maayong buntag kanimo diha Brother Christy Toto. Labi na sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante. Sa mga Silva family mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Dong Junior, sa kinabuhi usab ni Dong Randy, sa pamilya ni Nang Pimping Silva, sa tanan mga Silva family nga nagapalibot dinhi sa FM Radio. Muna nga, time will come, Pastor Giler Bosano, makabisita mo diri. Si Pastor Ricky nakaari man diri mga kaigsunan one time. O sa itong mga silang Pastor Mark, nakaari na lang sila diri mga iso. Ano na pa yung mga pastor na wala makaari diri sa ako ang lugar. Although mga kaisunan, time will come mga kaisunan, doon na tayo mga handa mo sa mga kaisunan para po sa itong mga bisita na mga panahon na. Ilabi na sa atong mga lagot mo no sa tinis kabukiran kaisunan. Kasi siyempre diri, ano na tayo mga sanakon, ano na tayo mga ginagmay, mga punong, mga kaisunan. Muna yung mga kinabuhi diri, mananong mo mga amote, mga utanon. Salamat sa Ginoo, muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga alagad sa Dios na atong nahalubilo, pinaagi sa CMA Group. Pinaagi ni ini maigsoon ako silang nahalubilo. Unang sa kinabuhi ni Pastor Mark Pastrano, binisap ko malimot sa mga alagad sa Ginoo nga mismo sila nagbisita ni atong mga panahon na. O until now maigsoon sila mo'y nahimong instrumento nganong nahimo ta nga adunay katungdanan sa mata ko sa kinabuhi igsoon. Salamat sa Ginoo, padayon kita magkaisunan sa mga Silva family, sa mga pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya usab ni Iksojima Silva. Lanog-lanog ang FM Radio din nga maong adapit sa nagapalibot ining maong estasyon. So, sa sitio Balog Barangay sa Tolinio, Tanay City, Negros Oriental. Okay, dagan sa kadaugan, patubag sa kaluwasan sa kinabuhi. May butang ka na tanan sa mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erling Bolgado din sa Upper Palatan. O sa tanan nga mga Santa Ana family, sa pamilya ni Dong Roque Santa Ana, o sa tanan nga mga Santa Ana family din sa Sitio Pongro. O sa tanan nga mga Ramirez family, o sa tanan nga mga Katrapangwel family, mga kaisunan. Ilabi na sa Santiago family, mga kaisunan, dila sa sitio Tagtag, sa Santiago family, sa pamilya ni Nong Baduring Santiago, o sa pamilya ni Turchupani Santiago. Ilabi na mga kaisunan ko sa pamilya sa mga Baldonado family ni Nong Herme Baldonado, Matrix ato higala diha sa Pasay.
si Pastor Risi Baldonado. Isa Pastor, wa na ko kalantaw sa imong live kay Wi-Fi connection dire sa Pasay. Atong amigo diha mga kaigsunan sa mga Saison family, sa pamilya ni Pastor Renato Saison sa 95.9 sa Sine FM. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo nga dili lamang ang FM radio dinhi kanunay nagapaabot og mga mensahe, kundi doon na po'y FM radio diha sa Pasay sa mga Saison family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo. Oo, Pastor. Anha made remind lang niya. Salamat sa Ginoo. Wow, kalami anak Pastor. Kamuti Pastor Mark. Salamat sa Ginoo. Adres kabukiran mga kaigsunan sa inyong pagbisita. Ato nang iambos Ginoo na mga panahon na mapawaw. Tinuod magyud ang mga lagad sa Ginoo. Kanunay magyutang wow ato pangas sa Ginoo. Kay ikaw ug ako panalanginan para mag-Dios Ginoo. Ingon ang Dios, ingon ang Biblia, sulayin ninyo ako. Di ba ablihan ko ang tabuanan sa langit? Pag-abli sa tabuanan sa langit, ang sikreto pasulay ang Ginoo. And meaning to say, kung ikaw dili mo sulay, wala ko sabtay mahimo. Apan nag-ingon ang Biblia, sulayin din niyo ako. Di ba ablihan ko? Kinsa ang kulong nas Ginoo. Maunang ang pangalaga sa Ginoo, kanunay lang yun ang wow. Ay kita makaisunan. Dato makaisunan sa David sa nagtuwad sa tanan nga mga bayot family, sa pamilya ni Brother Roger Bayot mga igsoon na kanunay sa ni naminaw sa Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Ling Chuka. Isang pa ni mga spelling mga kaigsunan sa mga Chuka family mga igsoon. Paibutan kanyang tanan, good morning ko sa mga Chuka family mga kaigsunan. Para kita sa tanan nga mga Babilog family ato mga kaigsunan diha sa pamilya ni Brother Kubir, Sister Alma Babilog. Sa mga Babilog family mga kaigsunan sa sitio nagtuwad. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Arnando Inglaterra from Samal. Maayong kontak Pastor. Patabang may prayer ni Sis Alorna Sin Juan kay naa siya karon sa Tagum Hospital kay ioperahan siya sa tumor sa matris ugma alas 6 AM uyahang operasyon niya. Salamat sa Ginoo o sa imo ha Pastor. Salamat sa Ginoo ato nang dalos mga pag-abok karon. Doon na po'y pre-request atong igsoon Sister kay sa iyang flight ay ito sa alas 8 sa gabi. Ato ang kanon Brother Arnando Inglaterra sa maong operasyon sa maong mga kayo alas 6 sa punta kayo ang schedule niya sa maong hospital. So wala ko imposible Ginoo. Kining atong kinabuhi gikan man sa Ginoo. Ang tanan gikas Ginoo so ang mao na hinungdan ato pong isalig sa Ginoo ang tanan. Padayon kita mga kaisunan sa mga greetings sa tanan nga mga Pansito family diya sa nagtuwad mga kaisunan sa pamilya ni Dong Budi Pansito, Dong John Pansito. Ilabi na sa pamilya sa mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar. Happy na tamang isuon dire sa proper Ponglo mga kaisunan sa mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, Brother Julie Silva, Sister Percy, Dong Joper, Brother Joper Silva, Brother Rener Silva, ni Sister Rename Silva. Patod pas atong amigo mga kaisunan Brother Rener Silva as a mechanic mga kaisunan. Isang kapoy kayo sir, pastor gikan sa Bacolod. Ay amigo nagpalit o Hilux, Hilux ang Conquest. Siya mo'y nag-drive gikan sa Bacolod igsoon. You'll love it.
Okay, padayon ta mga kaisunan sa itong programa alang sa mga greetings o mga pagpangumusta. Ilabi na sa tanan nga mga samani, family mga kaisunan, Dog Jojo Samani. Maibutang kanimo da, Dog Jo. Ang atong oras karon, alas 7, hapit na tayo alas 8 maison. Pada nga ato pasalamatan ang Ginoo, ako lang yun nga i-general mga kaisunan sa tanan nga taga Sitio Puglo mga ison. O sa tanan nga mga taga Pasay, at taga Busay mga kaisunan sa 18-19. O diya, o mga adlaw mga ison atong paningkamutan, atong magrit ang atong mga kaisunan, mga ilot o dispensa, ay hapit na maday alas 8. Sa tanan nga naminaw karon din sa Sign FM 95.3 mga kaisunan, maibuta ka natong tanan sa samang tagna sa samang higayon ug mga adlaw atong patalingugan ang mensahe Ginoo. Ang atong programa sa sayo buntag maison alas 3 o alas 4 open na gyud ang FM radio din sa Kabukiran. Ang atong programa mga igsoon ang imong pulong mo lang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Ay ikaw ug ako na kinahanglan gyud og mensahe Ginoo igsoon. Pag-ampo ta maison ato kinisirahan sa mga pag-ampo amon kay dunay pumi oras nga among giapas hapit na gyud sa alas 8 alas 7 kapina alas 7:30 impunto maison mag-ampo ta tong dalos mga pag-ampo ang imong pre-request Brother Arnando Inglaterra sa imong nga gipaabot dinhi sa maong programa ang kasiguruhan o kayuhan na nagyud sa Ginoo nga adunay success sa maong operasyon o mga adlaw sa alas 6 sa buntag. Sa kinabuhi ni Sister Joan Binigay nga mo flight karong alas 8 gikan sa airport sa Manila going to mag-ampo ta mga iso. Labi kamahanan og may maon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pag-uban o pagbantay ka namo. Salamat o Dios sa imong pagtitig. Salamat o Dios sa imong pagkatiman. Salamat po Diyos sa imong pag-among bisan pa man sa pre-request ni Brother Arnando Inglaterra adunay operasyon sa usa ka igsoon Lord nga adunay sakit nga ang pangadawa sa alas 3 sa buntag mao nga schedule sa iyang pag-opera ikaw magkakupot o mga tibig siya kinabuhi o Diyos ang pingi siya sa imong pagkamayo. Adi ang iyang kinabuhi, gininhawa ko sa gikan kanimo. Tabunin siya sa imong habiling nga dugay. Nasa panahon sa iyang operasyon o mag-andawa, ang saksis o kadaugan gikan kanimo siyang mabatanan. O lapaw sa tanan sa pamilya na nag-supply o nagpaluyo ini para sa financial ko. Ikaw magtatagpo sa ilang mga panginahanglan kanina. Magapanlihok kanunay ang imong Holy Spirit o Diyos sa matapos ang kinabuhi. Namaw ni mulit ka na mo, kamay mulikon ka na mo sa panahon sa mong kalayho na. Isa pa man o Diyos kinabuhi ni Sister Joan Binigay sa iyang flight karong gabi sa alas 8 o Diyos, paingon sa laing mga nason, paingon sa uman, ang pingi o tipigi ang iyang kinabuhi. Labaw sa tanan, atake siya kalipay, atake siya kalinaw, atake siya kahusay sa iyang mga pangunaw. O akong hinginan ang mga homeless na mga pangunaw na ang mga kamingaw o Diyos ako ginigigtan sila in mighty name of Jesus Christ o Nazareth. Na dili siya patiun o kamingaw sa iyang pamilya o dili patiun siya sa kamingaw sa iyong mensahe kakanunay na magdalag kasiguruhan kadaugan kita at agi siya o kalikon ang pingi ang iyang kinabuhi
Labaw sa tanan siyang pamilya, O Diyos, nga kanunay usap, nga maguna-una, kumuha ang obligayon kung panahon sa pagpasalamat kanimo, Amahan. Ining among kinabuhi ko so kininawa, ikan kanimo, O Diyos. O sa tanan nga makatawhan karon sa Saint FM nga naminaw, O Diyos. Kung ano naman sila yung mga problema sa mga balatian, ikan sa ilang napalapa at tugalod sa pinakalit pulo. Akong gihinlan ang tanang mga mata sa balatian. Pinagis mong autoridad. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord God, completely hinging mag-abot sa mga kusa. Milagro kayo at mag-abot sa mata kusa. Yatong nagkinaboy, sumala sa imong mga pulong mga pinsaya. Ako mga pag-apo sa tanan nga mga alagad nimo, O Diyos, sa CMA, Lord. Headed by Pastor Pastrano Mark, Pastrano, Lord. Ikaw mga panalangin sa kinabuhi. Pastor Giller Bosano, Lord. O sa tanan nga mga opisyalis sa mao nga grupo, Lord. Sa tanan nimong mga alagad, ano na sila katundanan o obligasyon sa mata ko sa nila kamahal na simbahan. Lord, maghatag ikaw kaalam ko yung kalungan, kalangit o ikan namin. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Sa tanan nga nagasunod nining mga programa. Sa tanan nga namin sa Saint FM, Lord God. Sa tanan nga mga magtutundo, inisa, kabukiran, Lord. Ikaw magapanalangin o mag-amping kanunay silang kinabuhi. Bisan pa man sa akong patikas kinabuhi nga nasa Saudi Arabia. Sa tanan ko Diyos namong mga anak, dapat tulog ang mga anak sa kong ugaman. Sa tanan namong kaigsunan din sa balog, Lord. Sa tanan makaigsunan tapit sa Pilipinas, headed by Pastor Efrem Akapturan. Sa tanan nga makaigsunan diha sa tapit sa Kabwe, Lord. Lord, ako mga pag-apo inikang na ulapit sa kabuntabon, Lord. Ikaw ang akong ipasalamatan di pasilugan. Pinagi lamang sa imong kutong anak o personal na mo. Aman luluwas, ang tanan pagayon. Amen. Salamat sa Ginoo Maisun sa samang takna sa samang higayon. Manabilit na inyong ubos nga lagat tungod kay taas na yun ang oras. Sa ngalan sa labing halangdon nga Diyos, ang sa tayo persa sa kalangitan. Sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend King Ryan Bakasaon. Ano yan usap inyong ubos nga lagat, ubos nga igala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo. Sa FM Radio sa 95.3, sa dayan sa imong mga radio o sa tanang nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Gilier Bosano. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gilier Bosano. O sa atong presidente sa CMA, si Pastor Mark Anthony Pastrano. So, God bless everyone. Welcome yung models kabukiran. Welcome ang tanan mga kaisunan. Salamat sa Ginoo. Manabilin ng inyong ubos kalagat. Ang grasya sa Dios ug ang pagigapit sa palang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Gikan ng osaha ining oras sa alas 7 na gyud sa 36 sa kabuntaban. Ang Ginoo magapanalangin mag-uban o magabantay sa samang takna sa samang higayon mag-uban-uban ta umang adlaw sa buntag Iso. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o pagpaapit o paghatag panahon na ikaw o ako makapaapit sa pagkamaayos kita. God bless everyone. May pagpamahaw, may pagpangapi. Ano na yung mensahe sa Pastor Giller Bosano? God bless Pastor, salamat. You are welcome, Pastor Giller Bosano. Ya kayo gikan sa Aglo.